sa lipir. Lipir sa dyan o. Kaya naman ko din. Siya kung muna nga tao na ihan lipir. Ano ko nakatunog lipir. Tungod ni Migo. Wala po tanong lang. Palapitan. Disan ni parang disan. Disan niya sa kami. Ako ako daw na. Doon piskulang. Mamaya. Gamay rin. Kami sukot agad. Pinagdar daw na. Hindi yung sukot. Kung hindi, gi-judge di ka sa imong height. Saan naman eh. Doon sa pero siya tigit-tigit na yun. Hindi ko drama yun. Hindi ka maguna ang alcohol ng gapas. Di ka sa Mira Beach. Ito, kasi ganun ako. Kalimaw! Pinaka hangkadid sa ukon. Thank you kayo, brother. No problem. Bye-bye. Maybe. You don't look so excited for performance and also like Yo, what's up? Opongan ng podcast episode number 42. Welcome to Seaside OGs. Yay! So ako'y pauna-una, ako'y paila-ila og una kay usas pinakaraan ako diri nga amigo si Miggy, Raymond Maury. Sir kamay Maury. Hello guys, nana ko dire. Ikaduha si Kiano. Usap po na sa akong pinakaraan nga amigo diri. Let's go Kiano. Gabi nyo yung tanan. Sorry ka diyan. Batang-tapos. Eh, bago na og. Nice. Si Gerald, nakaanin na siya last. Na siya sa episode pod kuyog ang kita to niya gano? 38 man siguro to. Murag episode 38 to. Welcome Gerald, let's go. What's up? Welcome to my vlog. Yo, and last but not the least, si Jordan Zafra. Hey, let's go. Welcome back. And welcome sa pang bago si Migs ug si Kiano. Shoutout po ni Monray nga gyud dyan mi. Klaro mo na rin. Kaya nag-set na yung adlaw pero wagin mare. Lagi. Isa na dan ako. Yeah, so tapok taron kay kumusta ay unsay gikabisihan na toron. Ako una akong gikabisihan kay trabaho, baby, newborn. So bago pa di ko napapa. First episode ni nga napapa nako. So yeah, thank you. Kanang lipay kay nakabalik og podcast kay taon na gyud 6 months ago siguro last. Okay. Last kay January pa. January. Kita December. Yeah. Sa Patreon January 10 siguro to or 9. Mao na to last. Karon pa nabalik ka July 6 months. Ikaw Mex, unsay gibisihan ni Maron Mex? Kasi ako kay akong asawa. Hey. Ako asawa ko akong anak, tulo ka po. Tulo ring anak eh? Hindi ka madungo ko eh. Tulo ka po ito yung anak. Di yung anak eh. Mapagid in taon taga eh. Kasi Bon. Di mo ka na wise. di tamsugot anak. Yeah, next Kiano, unsay gibisihan na to rin Kiano? Karon kay naog ko akong gibisihan na ron kay ang pamilya na namsugi bata gamay. Last year ba to? Na baby ni mo na? Last year? Dili 2 years 2 years na? Mag 3 years karon. Congrats. Let's go. Karon nanganda na pud sa kuan balik sa kuan. Barko. Abi kong balik ikaduha na baby. Kanya na kay lisod kay Orlo. Ida. Pero nindot na sundan sa 2 years no? Hindi pero ako pare si Sarian mo gud. Ay, Di ba sa pool ko dapat 3 years guys. wait. Pero pag ako ni lisod pa eh. Puhon siguro. Pon. DJ Jers, pinaka sabaan na mo. Sa karon wala mo yung gabisihan. Pero Hindi ka ni sayang. yung ito mong trabaho, hindi mo na. Sa dire Lingaw-lingaw lang. Pero kalingawan sayo, bita gabi. More. Si Gerald dito sa Wakibaw, mo na among kuryoso na sa UH Blackstar. Oo. Yeah. Pinaka-choy na Mo yung pinakamay mo tumbler. Wala man day kakabot og kakabot ba ka UH Blackstar? Nakasal. nakabot siya ato tig. Wala siya na apil tig. So si Miggy, apil siya sa Jabokis. Sa Crew Hip Hop. Yeah, sa Crew Hip Hop. OGs. Di ang Itong simbahan sa. Itong simbahan, Oo, Matay this first na ito nga sayaw. Kaya natin. Pero mura, minum ka ko. Ito sa mga lagi. Simbahan mo ba? Ito, Ivan, bakit kita rin yun? Kita Doraemon.
Kita ninyo. Jan Mark. Napakita picture ka rin. Na. Yun na, si John Mark nato day. Siya bata to. Siya rin bata. Si Abi, si Marvin na itong pinakagamay na to. Ay, sino? Si Marvin Si nito, no? Marvin, pinakagamay na to. Marvin. Kita ninyo to sa Mustang, matong nabira. Oo, maguli. Naka-mix, no? Bago ka na. Nakursonada mi dito da. Choy, mga taga-sisay. Oo, kabaho na, hindi mo kumkuy ka na nga na. Lagi. Butan yan no kan. Pero wa man ta minalito pud ato no. Gitripan rom gid no. Choy, lagi kita nga. Choy, wala. Bisa na, Jordan. Mirahan yung mulot kay. Bukan magay kanong giroon ba? Giro kay dating. Porma plantan. Piling gwapo kayo. Ako kundi ko kailan ni bago na ko dai. Nila kay kutungan ba. Ay. Di ba may na isa sa pinakaangilog na sa 2000 na gud. Butan ignaw pero Butan. skriptor kay Butan, yun yun. Butan kay ignaw pero skriptor kay lambok. Basta mo tingog na nga ba Jordan mo na something. Wala, butan yun. Butan. Okay. So ikaw Dan. Oh, mana ba ka? Rad? Si Jordan. Gusto ganito? Sa kabisihan. Sa bisihan. Wala lagi. Takbaho, balay, mga bata, bantay. Kaya na natin ikatulong, maabot na sa... Let's go. Yeah, Kalima kadaghan. Lima. Magdungan tay kalima sa. Di ba daw pwede mga ismigi ana? Dili. Kadaghan na. Wangyo kay kalima niya magbuhat og usa para na kadungan na kadungan. 5:1 lang ang quantity. Rasyo. Sa lipir. Lipir na dyan o. Kanamdam na gano'n. Siya ako muna nga tao na ilhan nga lipir. Ato ko nakatunog lipir. Tungod ni Miggy. Masabot na naman, Pilipinas, Bigi. Jisan news pa rin. Gisan niya sa kami. Lipir na yung sa... Lipir siya o. Every 4 years, ako magawa siyang birthday. 4 or 3? 4 years. 4. So, unsa mo karon 8? Pila man? Pila naman? Ang birthday ni Agi nimo? 1996. 2000. 4. 8. 12. 16. 20. 24. Years yun. Wait no. Pero imo i-celebrate February 1 na. Ay, March 1 ka mag-celebrate. Kanang duha. Kanang duha para kuan. Sa isinta na di karon. Para pista ba, dispira so kuan. Dupli. Sa isinta na di karon. Atin ko. Kaduwa mo. Isa sa sinta. Ay, di. Ay, hindi pumunta. Oo, dai 40 pa na. Ay, 40 ba? Ay, May mag-isco ta gid dan. Iwawa na sa Yeah. So mo to siya guys, mo ni ako mga amigo sa una diri sa seaside, sa Pusok Seaside. Ay mo gani kay wala na ni sila diri nang kuan na ni sila. Nang spread to the world na ni sila. So pag mangita mo nila, pwede ra mo nila chatan. Ako man sila tag. Kasi makig-collab mo nila, bulog, wapo lang ito yung usa. Ito nagbunit-bunit. Wala na bulit. Kaya wala yung nagbunit ba? Katong nag-sunglass niya, yung nag-sunglass. Sabi, mapili. Yeah, Anyway. anyway. Nas to nga din. Oo, ano? Wapoy wa. Rainbow wa. Sakto kayo itong pagkakuano, bahig, di ba? Ito nga, color. Yeah, itom sa kilid. Oh, ang sinina, dili color ha. Sinina. Ano ako ba ng lago man eh. Yeah. Sakto kay color ba? Na color, itom. Hindi na, choy, ito nga. Ngayon. Nakachoy. Let's go. Tara, ulus kami raw. Bagay ka ba? So, sa 6 months na ko nga walay podcast, gimingaw ko igani nga storya ba kanang katawa-katawa ra gud ana dinaghan. Baka di ba naman sa day mga ngana nga kanang makatapok tag mga amigo, katawa-katawa pero panagsan na lang kay siya karon kumpara sa una ba nga katong bata ta. Mula agra ta kadiyot, naa day ni ngani. Karon panagsan na kay dapat magplano mo. Isa-isa mo planon. Kanang live sa trabaho. Oo. O di sa mo duty, naiusawa ni duty, di ko sabag kinsa. Sa absent dyan ka naman lawa. Hindi kay lisod yung karon kay kaedad ta ba, ang obligasyon na, ngabot ba. Nag-abot na Sa mo na bata, di na lisod na kay ko ano eh. Gusto na itapok. Nakaroon manghil lang sa daan. Sa layo pa, bisag 3 months, Bisag planoho na. di presa una ba nga maka dritsur ta, name story ari dire. Dritsur ta kadto. Huwag di mo rin. Karon di man nangita ng masawa. Ang usa gid ka nagatuon nimo sa balay diretso niya makuha nimo ba? Oh, Wow, di na mo work ko eh. Imo doon sa lot ato to. Karon gamingon. Ate, Di na makuha eh, listen na. Yes. Basta ko, pag di mo dayon. Pag ako sa siyalot ba? Mura magnigbilin nga oras para
basin na ganahan ninyo kan ba magpirmi po og podcast ba kanang balingaw mo gingani ganahan mo tanos yung kagalingon ingna lang ko ninyo kay bakante ra man pud ko. Si Miki, ulit, ganahin mo siya. Pero layo man ni siya. Namo siya time. Kana basta maka-time mo na importante. Akong time. Tanid to. Family first, ano yung Unsay mong dogs mix? Nagtutulog ko ba? Si Wawa. Mo day. Mga shih tzu. Si Wawa o si Wetsu. Mga shih tzu puro. Sitsi ra de. Ikaw na si Ako Wawa. rin na bulldog. Okay, kaya anan pag una na kong dungog na siya iro ganiha. Nakana sa nga. Nakasad ko iro tulo pero di ba kay to nako kuanon kay askal raman. Ito na kana ko nagid siguro ni breed iya ha. Ako may iro diray. Kao na usay mo kog deper. Healthy kayo. Oh. Kuan kay sila murag ka ng bata ba? Kabantay ka ng bata ka nang di pagawsod sa Dako mama. kay- indot kay immune ba? Di ba? Nindot kay lagi immune system. Kao na deper. Sa pala kanon na. Nalingaw ko kaysa kay kana mo kaog dahon ba. Tambal mo na. Oh, tambal ko na nila. Pero basin totoo ra pud na ako na ba. Imo yun na may ko nagdahon. Di oy. Ikaw na yung ka. Di wow na. Nagbuhi ka na may giro kay nagtuomig makalaag na may bagay na magbantay sa balay. Pero di mo din may makalaag. Kay kay mo bantay sa Kami mabantay pero. Inod. Kay mo bantay sa iro. Mahal kito pisero. Mahal, nagpe-100 ng tupi. Ha? Mas mahal pa sa tao. Ikaw na landay mo tupi. Ako pares mo tupi. Na may kande. Siya- Pare, kana pare magtupi ba? Chicano. Kaya rin ka na, dadagang kiro lang cute si Miroy. Pagkuntang na yan. Ang ganda ni si Winnie. Gagi. Ano nakinumdum na lang ko ba sa USLM ba? Kumigo sa una. Pero nasutihan mo din nga tamuani nga ni Sod siya, Sod. Ang usa na mo kamigo nakalusot kay bago man siyang tupi. Siya sod anang guard sod. Ako migo na isang dako-dako. Yan naman nga, uy, wala ka tupi. So, ano patupi naman ko? Kani day, protasi po niyang buhok. Ano naman ang guard nga, kanihingan ni ba? Para sa kuha ba? Sabi po pag ingati. Ako migo kay, ganun po kayo. Ala po siya, may pag mag-guard ko. Lima gana. Ang guard ba kayo? Ate, no? Nabadjud ka. Di na ako mag-ingato. Siguro yung mga nakala siya ba? Bitaw no? May pag mag-guard po yung mga bata. Magsunod sa tupi. May pag mag-guard. Yan, di ba yan? Proud ba kayo? Nudlo, magano. May pag mag-guard ni. No, wait, no talk shit sa guard. Respect sa guard. Pero katawanan lang siya ba? Ganan ba kagirot yan, no? Ako, ginahan ko, pero di ko Di ka ginahan buhi. Ikaw, Naman ako yung sa una, labi-labayag ba ito? Nakairo. Kaya ang ako amo, kaya di ko ginahan sa baho. Makuha ng ilong. ka nang nakisa ka nang allergy Allergy ko ba? rhinitis. Depende man siya sa iro. Kay Di siya namag ka pod niya pero ko. pero nasa live ba? Oh, naman ba sa una no? O na, nas puso gigtan ba o. Pantay ka niya yung shell, wagi puslot na niya, gigtan higot. Di na Oo, iba mo pakiramdam ka. Doon ra mo Wala balay na. Wala na ako tayo do tagba oil. Uya ito ba, dugay sa to siya sa kuwan. Hila ko mama to pagkamatay to. Dito ko dito dito ko. Pila ka to kay tuig yun. Dugay sa to eh. Dito mo dako. Nabot 20. Dabot 20. Yan din ako Dabot dako. yung mga walo siguro mga ana ra. Ana ra ka. Kadung gito siya madako. Kanang bao sa kanang bao sa kanang sapa ba? Sa Oo. kan. Pag mo to unsam tawag ka to toy sa Ya sa lagi tayo do tagba oil. Wala kita na ba? Kakita ko ato sa una pero wala ko ginom. Ilang ilang puso ba? Ako nin duman kay Agbang guslot. Agbang CR, may gani kay di mo suot sa CR. Tuyan na nila ba nam tuyanan kanal dito. Common nga. Siya ang kalaguan. Gana CR. Si pamuso Jordan to. Magian ra man Jordan. Magian ra. Tami ba Papatalo, wala eh. kami no. Nakabantay po. Makikita kami ah. Tami? Say. Namali naman ko sa soom. Bago lang. Oh, bago ra. Nangutan na ako siyang papa ganina buntag. Eh nit bantay ba? Tana sa tami na iron. Yeah. Na ako no sa ang bangkal ba na sa diri nga So part. mabangkal. Eh yung pares na dito, nag-abang sila dito. Sige to nakita na ko sa lasi. Nyari mo ko ato lot. Oh, Mike. Katong kuan ba? Katong Ay, kato na to tayo lang Kirby. Di na to tayo lang Kirby. oo. Oo, Nato lang nade Kirby. siya to. Oo, na siya to. Katong namalhin ba? Katong Nabalhin sila. Ay, oo, sila dito. Okay. Ode. Yeah. Mao nang tanak og kuan, ano kinsay ganahan ba mo iro kay bago man sad ko nabuhi og iro pag
November nagkuha kog tulo ka iro nga dungan. So kuan ba? Kanang daghan gyud na realize ba nga nakatunan sa kanang magbuhig iro bitaw nga usa na kanang ang iro disiplinado gid ang iro kung imo sila disiplinahon kanang maminaw ra sad gyud sila nimo ba. Oo nya. Among iro mo sa una katong musod diri ari malibang sud kay mo dili mo to na mo disiplinahon niya kana bitong kung among badlungon among syagitan di na sila makasabot abi din nila gi-praise sila ana nga imong syagitan nga kuan nga ganahan ka ana lahi sila language Kisa man na-translate nila, ikaw? mo gani di nagtan mo ko YouTube magkat-on ko ba mo na makatawa ko Mo din ko na kanang mga dog whisperer nga na. nay mga ngana ba Diligingan na rin. Kaya bitang maldito kayo niya, mabehave nila. ma-tame nila okay naman ay behavior po ng iro Yung, daghan gyud nako ano nga sayon ra man day magbuhay giro nga kanang disiplinado kay kuan naman na sila maminaw naman na sila sit no ana come or walk kay bawa man sila na ako bitaw nang i-run sa bridge pero ako na silang dadun ba siya talo. Pero ang pamagi nimo sa pagtudlo mo lo kay imong pakan-o no. God treats After nimo kana Para makuha siya. para sa Manad kay bawa sila nga if mo maminaw sila na ni reward Masa na sa mga Masa na sa kuan ko. Ako Chitsu, pong ganapon di sa ta matay man chitsu, gaya yung chitsu. mo kuan maminaw ay mga shit sa nimo ba mo po nakakuan po namo kay dili lang po siya kuan ba kanang best friend ba. Hmm. Kay pwede mo sa siya mo may mong enemy po. mo ba Kay okay. Amo kay naraman ko sa sud sa balay gud dili gid siya ingon nga magawas ba. Ang among number 1 nga enemy nila kanang magpatakang kalibang or mag-ihi. O amo na po din silang kuan nun. badlong Kanang badlongon or kanang murag ikuan po ba. tudloan So madto din na sila silang patitray. Adto na sila ngihi mag kuan po silang poop. Adto na mura siya makuan po sila ba. So best friend nimo pero napo siya enemy po sa hay kay ang pataka lang po dugan ng kuan. bitaw Mo po na kuan mo. Ya na kuan po sa kog usa ka papi po. Bagwahay lang namatian po sa ka papi. Dupat man na sila kabuk duha ka lalaki o duha ka babae. Ya mo sa ka lalaki kay namatay. Choco brown ang color. O katom siya gwapo jud kay ngero. pero kuan no kanang nindot ba kay maminaw sa gid sila ba unsa na po na kanang alpa sila. depende kay kanang ako puro man na babay nagid ka na mangaon nagiusa na nila nga kana mangilog sa tanan niya ang uban kay mo lilo lang naa sad gyud pero dapat mo gud ikaw ang alpha na nilang tanan ikaw as trainer nila ikaw ang pinakamasunod kay if maginahi siya nilang tanan ang di siya pwede maginahi nimo kay suwayan mo gid ka na niya samot nagka ng mga laki ug dagko nga iro kay kuan man sila temperament gud kanang saputon ba ana kana gagmay man na duklon mo na gay ka na Sa ako po Aga? sa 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 ako po si Roy. Pilyuhan kay. yun sa ako po diyan Ano to? kaya ang amo pong kuan ang amo pong kinaunahan po nga lalaki kay naman duha mo to among choco brown sa kato namatay. Ang kato pong kinaunahan ng mga lalaki po nga papi kay di siya masugot nga takalan ang among babae sa katong choco brown namo. O iyang bunugon. Da samad lagi na among choco brown kay di man lagot man siya. Kay har siya ginaguna nganong siya man poy mo kuan kay mo poy kuan nagi alpha gid pud sa ilahagit. sila. O nadyo mo kuan gid kanang ako'y naguna. ano ba Mo jud mo pud ako napanan pud sa among papi pud. ang mong na-emphasize gina na ko nga kanang na-appreciate na ko nga maminaw ra din ang iro kay makakita ko pirmi kana bilang ihigot nga iro naaman sa miya na sa una kabantay mo to diri ihigot ang mga iro kay bata pa ba mi Mo lagi. Mura mo maldito. karon nga dako nako makasugat ko ganang iro nga gihigot kay maluoy nako Mo niya lagi. maka-judge nako sa tao ano kinsa may nagbuhi ang iro nga gihigot man niya di man dapat ihigot ang iro kay maminaw ra nang tanaw tuluan di makanon ako ba nga nagrant ko ha kay ganan ko ang sa magtanaw ani kay maka-realize sila ba nga bitaw sakto siya to ano ba na sila makatunan gamay ba nga magbuhi mag-iro tulo Dili kay. Pero depende po sa ilo mo loy. nasa iro nga gahigid kayo Iro nga dagkop sa kayo, di mo na pwede buya mo nimo. lisod sad manang i-train yun minus bata pa Di na ka. Saan ta ko iro mag Nako na mo tayo gano. Kapagay ko. Mahalaw na yung muli kayo. Basta ero man dako mo tanaw yung Miguel lagi. Ate na iro alat magbuhi iro tre dako kayo. Ato GB Ang ra suga ba? kayo. GB Ato GB ba tumatog basketan ba magdag bakabok. Ngayon, kup yan dugigtan. Pitbull ba to? Igtan to ya katong pitbull buyan mo jabi yan wagi. Gagamay kita alat. Kagastas alat. Ay, na pagkare na mo ba sa don kihuno don ginabi. Tindag ko iro
Paki nag 1/4 ako. Ganun kaya yung kasudre ko na ilalap di kinutag ilalap ya. Usap ito na kay katong wala na may iro diri mga 6 months pud to. Mingaw na gid kayo. Kay naagi po yung mga manganhi nga mo na nga. Wala na day mo iro. Kanang nakanak Masyak ba no, masyak. Oh, nakanak ko nga. Ang ila pa di tanaw gid sa mo is daghan gid gyud iro bisag wala na mi. Di kay mamo ginandan gid taga sud na kay mo ya. Asa sa nang bagyo ulit? Diyan ba mga tag ninyo de? Kanang duha hinatag ng papa, ang isa kay hinatag sa kumigo. Kay ni pahibaw man gid ko nila tunga na mi iros balay gaay mi bi. Nahabot ng tulo. Akong gipangita isa. Tulo imot na niya. Lagi akong balibaran. Na naman gihantod naman diri. Mao lagi to nga kanang mga hinigtan nga ro ba kay sayang sa dun. Ya. Maabot na lag 8 ka tuig nya ara mamatay sa Mo ni hingin ko sa- dili Kanang dili ban balik malo ko. ang ganang iro pa yan nagki-cage. Igawas sugam na gano. Okay, ikaw ka na big. Piniriso ka, makagawas kang balik ka kasi mo kids, di ba? Wala na langgaw mo na eh. Oh. Pa jud. No na giro po ang wa dagan ko tayo. Bisan pag ikay nagpakaon ako, Bounce. bounce. Igbalik na ko dire mo sa kuy tuyok nila. Bisan pala ikay nagpakaon ako wala ko to, makagawas ko, bounce ko dito, hawa ko. Adto kog nakasisad. Adto kog kuan Santa Maria. Suroy. Nagsarag ka kagawas. Ano ulit sa? Pero mas kuyaw to yung binuhi di yung lut. Dakpan to yung binuhi dire. Asa man to? Tunisus kisami wa. Katong bitin. Bitin ko kayo. Wow, tunukit ang yan no. Titakuha to. Dako na kayo day. Takuha lagi. Basta ko pa sa bukton na ng iyang anak. Si Mardel may nakakita, yung gibidyuhan. Dito man to Ah, uwan. kita ko to. Oh, Isa ka sa kwan? nasa Kisomi. Sa mga Ato gano ba makitaan? Amo lagi pa ni si Banjerks, kuan na namo si Banjerks dire ka ng Snake Whisperer. Chassis snake Snake pa. side oh, Chazzy Chazzy Snake. Okay lang mo ni Chazzy Snake, comment down below. Itag. Kuan ko sulod kina ni dira, di ba? Imo Ay mo. Snake Hunter. Oh. Snake Hunter. Amo mo siyang gitawag. Mahadlok sa Desia kay dako lagi kuno kayo. Ano ko dili kaya na nimo kay abi kuno niya gamay. Kaya ako siya gipakita sa video. Mas dako pas bukton sa kanang tao ba. Sito ko yan eh. Kanang reaction niya ba? Hindi kaya siya power na. May mga ako ba nga, mas dako mamata ni Banjer. Yung reaction ba pero migo may Banjer sa migo. Kana to Banjer ba? Ate magagmay ray kaya na wala. Oh. Di na matahan ko. Oh. Mata yang din gibot nga no Bombay with ahos. Mo yung gibot nga ahos diri balay. Mga 1 week na to buhok kay mga ahos diri sa balay. Simot kasi na niya ako pare sa to buntis man. So kuan gani ang ahos. Isog siya. Isog ganiya. Ano ko kaita ni pero sige lang kaysa kitaan ta tong bitin nga dako kayo. Kung mo sa. Pero karon wag yapon. Huwag gid magitan. Tatnan ako kana magdagandagan diri unya na. Tagak ka na tare. Ako yung bala kare bung. Ako yun, padong yung ulit, tabakan mo. Ano no? Ano Okay lang gagawin mo? yan nan. Why, straight to yan yun, bibiti straight po. Padong, maganda mo. Ako gadan dara sa na bang magana sa minto. Oo, kaya sangkal. Wala na sa minto dong at to. Di ari ito siya, kung ginamong ko ng mga manok dari siguro kay John, tamo ito yung Victoria. Lagi po sila diri. Naman Pero amo tangag iring dire mo na, mo iring dire. saon na karon ganahan lang kita ako magboy giring kay lisuran lang ko magboy giring ko di ko kay bang train wa pa ko nagtuon saon. Ayan na pagilang booking ihi ang ilang. Bawgaw. Booking iling. Booking iling ihi niyo. Oh, pero pwede man sa daw matrain ka nang Oh, pwede. Na siya pa di tracean. Pindi po. Pwede tanong na. ako wala magud koy Racist. Pwede. Okay ano kung ilang pero di ko ganahan silang kuan lagi. Bisag ako. ako sa Bisa mas ka less ko di ba na may mga dog person na cat person yang uban kay usara gyud ana nila ako na ako sa dog person gyud ko di Ako ko niya, cat mas prepare ako sa ilo. Ako sad sa iro sad ko. mga dogs man di man ta mga pussy Nice. Manok mo na ko, manok. mao no manok may mga kinon wala hilagi kag chicks Hindi. Mo din ni Yuguna de gusto ko ni pandem labok. Di daw na nahili yung manok na kay ni John. John. Yun tao. Kamo ni Rimo na to no. Spray man sila Ano, dito. ano? Dire mo sila pero tambay. Hige gara na daw na. Mix na. Dire mo sila Tagagong manok ni John ya. Pick up giragmay wa. Ang dugay. Practice ko taod buwang sa unay. May tari ba? Taod buwang. Ito lang cup. Practice sa una.
Pag-abot high school, wag tangon kay naabot na tong sayaw ba mga. Dili na ka chicks imo ato. Oo. Dili na chicken. Si Jordan ya, di man yung kumpiyansahan yung maganahan manok kalay mga. Ganun. Daggan mga chinilas sa kuan. Kalingkog. Ayo, name drop kino kinsa atong mga suki. Ako ara ko sa una katong mga kanang push, katong push ba? Oo. Kanang Mga kansa kanyoto ba? kanyoto ba? Isip panagan nga. Ito nga ito gikuha nga gikuha ni kuan ba? Itong kaniyang kanyoto kay Rocket ba? Giyan na sa kanang tindahan sa kawas daw. Kanang laki nila tambi. Limot na ko kay daghan nga. Ito gikuha niya Dagay gipatawag. isa sa una ko, nakalimutas ko. Ang daga. Dili ang daghan kay kanyo to sa una kay ara sa Rose chat ba bus arcade ba karon at ba sa barangay hall ba? Dagang mga Daghan may parking motor Oo. niya, indot kay kuan. Ato buhay na ako Nakilid sa Shields at kanang Korean restaurant ba sa una. Nakilid sa Shields daghan pa na magparking pa sa una. Nga motor. Pero kuya ito lang Jordan. Mao ginagdag mo ay kanang katullo nako kanang panguhog sinilas ba? Oo. Ako na sad. Pag-abot yun ni Jordan sa season kanang murag grade 4 ba dato? Unsa to iga nabot ni dan? But lang mag-grade 5 lang. Pag-abot rin mo ang taping basketball lang gamay lamigi. Ato boss. Kahit lang abot May na. kami ito. Istorya na mo. Istorya mo. Tagalog kay una, kamo na nagkakuan. Tagalog eh kasabot. Hawa ka na Tagalog ka. Anya dan sa may kuan mo to dan. Listen ko kadyo sa to eh. Hindi ako marunong magbisaya. Mao ba? So Tagalog ra gyud yung istorya nila. Unya, nakamigo ra gyud ka. Nakataon na sa ko nila. Okay. Tulo ako inamaw. Luyo raman ilang balay kay luyo among tindahan yan ay bomba. Ito man si bomba. Daghan kay mga kuan sa Jordan sa online kung pescoot lang ba. Oh, daga kay memories. Daghan kay Ay, memory siya. nato istorya. Di na natin istorya kay mga istorya. Ay, istorya. Ha, istorya. Eh, paman. Daga kay memories. 18 plus to. At 18 plus pa. Ako may duman na kay kanang hilom kayo daghang gig chinilas sa gawas. Kawa. Really pag city. Ano hilom mo ganyan Jordan pero daghan mo gig chinilas. Nagmubay maratan naman yato eh. Kung ba speaker naman. Speaker. Ba speaker ko na ko ikuan kuan. Pabura sa nila kay din sa mamino mo dyan. Ayaw na balaya dali. Limot na Jordan sa Pero umot lang na bullshit na itong balaya ron. Sa pinaka kuan ako dindot pud jud tabayan jud nila agad. Dindot jud sa katong panahon pa to sa una ba. Okay, ang kuan na to naman sa tuwing tabayanan sa gilid Oo, ko tabanan ba. damba. May hagdanan dapat. Ya, tunga sa tanan ako, tunga ila sa geography sa tuwa ba? Ila kaya Oo, dool sa tanan ba? Ila Raymond gilayo man. Layo to Raymond. So ila Jordan. Wali na ako sabi natin mo na naging mo dito. Nagay mo dito. Lang kuan. Di sa una gid gina sila may pitron. Oo, pito ko na Wala. rin. Igday ubos sa, di ba? Ano Ang yung libas igday na ubos? gano'n. O nga Naitabay. nabas. O diha gina, naitabay. Ginipalsin sila to sa may labisinta. Tunay kanal dapat dako nga kasya. Kasya ba na ron? Dako kay luyo. Mangga. Oh. Mangga. Luyo sa Petron. Mangga. yun. Mangga na. Mm. Or Katong na pa siya sa ubos sa Petro na itabay kay. Adto man misuod kay ni Raymond murag 5 to 8 akong edad bata pa kay ba. Kay siya may una na akong na suod na namigo ba nga amigo akong tawag ba kay. Ako siya doon. Ako minunduman gyud kay basta moadto ko sila. Magmadagan na siya kog bira kay tibok adlaw solve na gina na may trip, sa consulate trip, magdampa, magkuan himo og katong mansanitas nga pusil-pusil nga na ba. Tapos usahay nga gadto na ko yang ate kay magyaw-yaw, mo na siya. Ayo, hindi ko na ko pa Di palagon si... oh, di siya palagon ba niya balik. Ito balik mo taw after 1 hour kay siya pa man una. Moto na kailan ako sila Migi Kiano, si Renzo, ato na mga nakailan na ako sila. Si Gerald kay murag grade 6 or first year high school naman siguro nagkailan ni Gerald. okay, sa una mo gud dire ra mo dita. Oh, di man ta makigduan la birhila to mga taga-dagat mga maldito. Oh. Di man ta Kita makigduan. ko ay oh. Oh, manuwa magsumbagay. Ano di mo eh? Di lahi gitong tripod ang ubos kay napoy grupo sa ubos sa grupo sa taas ba. Ako na bang ano di mo eh? Sige mo panog sumbagay. Bubot lang ka Lupot mo eh. Lingog buwang ko. Sila ilang ingon na mo. Tadi middleman mo kaila siya kay nakamigo kag mga taga diri niya. Amigo ganyan. Double agent mo niya. Double. Double play dai. Kitsa lagi niya tanan ako si Raymond. Nabiling mo. Di Raymond kontra. Kita mga Ngali ko ako. Oh. Raymond kontra ngilig sa umus. Ngano man ngano kontra mo Sa kada tong basura pa taon na. mag-away sa basura? Di ka nang kumangagi niya.
Mamato na si Raymond. Lito na yan na yan. Dito, lagi. Mga gimsay. Kasi kayo mga ano to, si Raymond na tayo. Uy, kamo ba? Abi, was Raymond din yun yung nga na. Pag last lagi, di lagi mo nga. Awa mo tayo. Ana, di naman ako kasi stop up. Mo na, daw lang. Paano mo na nakapag. Dabaw ka naman. Ibaw ka na. Awa ka ba rin? Kung misero. Ipag-ukon, zero. Kung misero lagi. Uy, gini Raymond. Di ba? Alam, mabot mo dito sila. Bugay. Hindi ka naman masura galing. Masura gani. Eh, wala ka kasuway pa masura din. Nakasuway mo tantanan pa masura. Di ba? Ron sila, try ba to? Kaya mo may dako kita. Ako may namduman ba? Kay ka nang manaygon. Oh, Namduman, manaygon ta. Nya. Huwag na ako kay nay mo na nga. Doon nga nung naygon mo, mas dato mo na mo. Pati mo nagugorta mo, bito na naygon ko po. Kamu rin siguro mas kurtahan. Dakuha mo kay kurta. Diskarte mo doon nila. Ako abulin diskarte. Ako kabili ba na itong diskarte ka Jordan? Kaya managhan na itong chinilas. Oo. Ako. Naduruan na gina siya. Di, pag-abot dyan ni Jordan, na kuwan ta diri na outlaw na ta diri. Na-expose. Ako eh, bad influence na eh. Na-expose. Di, good to good. Good to kay. Kuya, lahi-lahi ba itong style sa una kay ang ato ang duwa kay kanang pangbata kay ba kasi karon ang grupo ya. Ang ano ba to na mga babae sa ubos. Ano ba to? Oo, day. Mana sila ang kanang mga babae sa Luyo, mura na to sa kontrang amiga, di ba? Kontrata sa saya ato. Ato ko una nila nakasabot og female nature. Kante nakatunan nila. Oh, natin nakatunan nila. Nakatunan nila. Ay, nga na din yung babae. Ay, ako makatawan kay ba kay naisa na nila ilang ko magisgot og kinsa leader. Leader yun, Pag sipang talk shit ni, alot bukang bibigay pero kami ran duha magkuyog. Ibugi ka na ko. Ano lang tao kay kuan niya. Ibug kayo. Mo dito na nagsiktok shit kay. Para dito wala ilaing babay mahibog na. Maruad jud na ni bihan. Grabe ang technique eh. Grabe ang Masa may yung first letter, Lilo? Sige na. Amot na lang yun. Pero nakaton ka na nila dito nga. Tingnan na din ng babae rin. Mga slick, ba? Slick. Slick. Grupo DB mawa po ng beef ba. Yo kalimot yo sa una alot rinso. Uno, nagkasubok kayo niya sa una. Beef ang mabuang. Bata. Ana rinso no. Tur yugi ko bigi. Bagay melot. Bagay ko sila. Agto layo kami kagiyan agto bis Petron. Oy kay Petron. Ya, ba na pa man basketballan dia lah. Hawon pa man dia sa una. Abot sa dia. Yan ay kamunggayan dia. Tanaw bagay sa. Yaw na duwa. Pagtataon kalit wag alot dag siguro na. Oo, kanang daw na. Yung pati kansil ka na yun. O, ito naabot yung ni Jol, ibadlong. Ano sa una, kayo niya. Inumdum ba na. Wala ko kailang sa pila na may Inumdum mo. tanaw na ko katulom siguro may sumbagay rin so. Sige na may kakuha na ng sauna niya. Dako mo kay siya. Taas man siya daan. Siya may pro. Guna to sa nangat. Sa basket siya pro. Kuha na ako na yung duman sa sauna. Atayo, nagkakala kayo. Joke na to. Indo sa tudre gibut nga lang sa ring. Ito na may di nga siya. Dire isa. Di lang madlok ta gabi kay ingnon ta nga na kuno agta ko nung dagko be kay tugas Tugas man tong gi kuha na. Hindi sangitan. Di ba Kamay kamay nagpabuhat to? Oh. Kumano? Ay ang una sila ni John. Kunya nakuan man si Papa. Gimetal na. O mo to Nagahimos gimetal. Papa. Nya di ko mo name drop gibaligya to sulingan gi. Kawat Natangtang ay to, Kawat. kawat. Bitaw. Gibutang dito sa kilid. Gelsa niya. Pagpaningin ni mama, asa naman tong kuan? Wala na makita na rin. Klaro kayo. Timbang ito ligya. Timbang. Pero it's okay. Para man na gamay ra man. Pero si Jordan doy, ako makuha kay nagabi ang mama ba nga siya butan sa tong kuyog ba? Sa? Oo, bitaw. Pag ba mo bad influence. Mo git butan kay mi diri sa una nga ba pa si Jordan grade 4 miyan to. Pag grade 5 ako yung gitrace ba asa man mi na liko sa among landas atong sa una. Sa wala pa si Jordan, ang atong tabaya dire mo dito sa una. Oh, atong trip di ba sa una mig bata pa ta kay kanang kuan ra airgun or katong ana-ana nga balloon, di ba? Oh, pag na Jordan lahi naman ang trip. Minaldito naman. Kuan ba influence sa Manila ba? No, taga-asa mo ato sa Manila sa una din. Sa Santa Cruz man. Padung sa kuan Maquiapo ba? Ah, okay. Batang Quiapo rin ka Batang Quiapo kuno. Pero inyong mana na kay Quiapo. Santa Cruz gyud. Ah, okay. So doon ra Mo na kanang sinina na Santa Cruz diha na dili.
Amo tasa Kanang brand nga Santa Cruz. Di, Dili, wala- Gawas wala- man, wala- gawas. Ah, international din na. Oh, sa gawas Kuala, man sa Mexico. Cruz. Pag sa Mexico siguro na. Yan na. Okay, abi na local. Gangster ang ginadahan Jordan dyan. Hasta yung kuya. Kaya, kuhan. Aning. Sige. Idol kita na ako man. Oo, Pagkabot diri. ko mo, Usam idol na sa din ako. usam na sa may mamurma diri sa Oo, una bagbata ako na to. Idol dyan. Makita ka, mawagi ganan na Giros. Ah, kuha ko tong astig sa season. Di, kay kita mo kag nahilig ko ng gangster sa una ko. Hmm. Kuha na Idol. to nga na murag katuwang ko katuwang kuan kay katuwang murag kanang si tawag na tuwang pag term na katuwang nalimo mi tawag na. Di pa uta. Nga kanang nakaabot tas tanan ba kanang Oo. nakagita kanang imo. Ira. Oh, nga ira ba oh. Punk, gangster. Mabaw. Atong nagian ba? Oh, Kaya karon kay wala ba na mga batan or cellphone ba tanan. Nay laha kanang grupo nga inamaw nila pampag kanang yung stand up sa ano. Yang standard. Yang sana. Meto kasi kon ko kay imo na sa Imay mo. Ano lagi ka gyud mo gid na. Uy, yoy, buhok ko na. Uy, ni lagi bimig sa na. Lagi ka ano? Wait, kami bitaw pa na. Mo bitaw. Kana bitaw mga kita mo balik ka sa memory sa Facebook pa do ano ana comment wala kay para kita tanan gyud. Nano. Kita bitaw na. Ito na dire. Nalakanaran na to. Ay, Mo yo ginaw ano. Go sa. Metro to, para metro. Awa ha, sauna katong pictura. Natas mga 12 ka bukaton nasigo ta diha. Mm. Karon bisag unom ra ta ka magana ta di ta masigo dagko na tanan. Mabito na karon makaingon ta nga mura magnigamay ang lugar kay asa mo kita ni dako ni taday. Pero ang gyapon mo dako orom gyapon. Oh. Ni gamay ang lugar kita din ni dagko din. Anyway, okay na to. Break ta, nya balik ta later para sa questions. Okay? Yeah, round 2 later. Let's go. May nahot na po tagbiro. Sige, kon ko nga imo. First ever in the market. Try our perfectly crispy ginger chips today. Sige, saan naman ni guys? Question na ta? Nga question na Or- ko question. Wala pa. Sige, pag-unahan na sa question na. Later na lang ta question. Like ka muna na may question. Kon kay what is science? Yeah, later na lang na. Say Later. magawa ninyo. Ay sa ikay question niya magi. Ulo question na. Una na asa. Kanilang sa. Mientras na nata sa storya about childhood, dun sa pinakamingawan na lang ninyo itong panahon na. Okay. Pag nakashare ko ganiya katong lisod na kayo tatapukon, Oh, ana, unsa may mga mamingawan ninyo sa una. daggan na. Ayan. Di ang daghan man pero ang kan naging kuan kanang kalipay nyo sa tapok ba. Nga murag lisod na kayo kanang balikon gani. Na ba katong napaypayag sa Togamians? Oh, Oh, kamo men din Kami naguna. kayo ko na to. Togamians. Ikaw kay do kay, di ba katong balay-balay kay adto ta pero may magtapok. Di ba nakabot mo kanadan? Ipapel bitaw ko Di ninyo. masakir bitaw ka no. Ate kayo panyo green, pambading. Kita kaya itong ipadula nila tan. Si Dexter. Dexter to niya ka. Next to tong gikulata din sa. Oh, saging nila, saging. Saging. Dexter to niya ka. Nato nilang to si Tammy. Oh, si Tommy. Luwi si Tommy. Pati padula no. Yo pa kang pangalan ni Tommy. Luwi si Tommy. Nanguha pa. Silod din. Luya tami di ka depend ba? Moingon na to sa tami. Wow, wag mo hila koy. Wala di ka depend tami. Ayo to. Adi ang nagkuang yun sa una si Kaloy. Kaloy. Si Kaloy. Kaloy. Ha? Si Raymar mo to, gay-gay mo si Raymar. Sila gani Kaloy. Sila Maria mo ima ito. Basta ang counter ko si Kaloy. Kami aduar may makon yapil may sa pagtukod. Mga nanood na naugo. Bias ba bias? Wala tao. Kasan yung mga Kami kay nga bunog ato gid. Kay Skerby sa unam numbag kay dati ninuod. Apil lang to Skerby pagsuod na mo. Di wali mo tong dexterity kay gidagi na mo dyan sa gingan. Di ba ka? Sige gani yun ba? 30 seconds. 20 seconds. O di, 10 seconds. Kapag nagsugod gani, magikulap. Gigil na kayo mga mo. Luya lagi. Nangumusta bita ko niya. Kita to akong gina na Ikaw ba to, Rad? Nga mangumusta ko Oh, niya. dito taga Ilaga. Ano sana? Oh. Kaya wala na ba tay wala ko connection niya, wala ko ka-chat, wala na ko kita niya sa Facebook. Wala Mo lagi ko ko makasa siya. Facebook po dato ni. Na tuig nga nagkita mi sa bridge. Musta na siya? Pang chis gaya po siya. Oh, maiglas mo na siya. Ah, may glass ni. Nerd dito siya dating. Musta na ko. Pero ikaw sa mga
Di nagkuan man to, nag-maritime man sa to siya. Hmm. Yung kurso. Easy. Mato nagkita mo. Ambot lang karon asa diha ron. Minyo naman siya. Pamilyado na siya. Diha mong puyo sa una no. Sa una. Sa usa mini balin diri. So nanawagan mi ni Dexter ug asa man karon. Kamusta si mga bay? Ano sa apelyido niya? Nyakaw. Pag umangkon to sa ni kon. Budol. Ilang Aga ba jerks? nago? Aga bakat kutsal sa una ba? Aga to nyakaw. Pwede ba tunyak ka mo na sa Banjerks? Sabi ko panumang ko ni Banjerks. Ay, di. Hindi ko sagot. Sini ka Hindi ko sagot na niya ka. Kanina na na. Aga mo ba Sila dyan? Dako biya Sila ka Ems. tunyak ko din. Sila Ems no. Lembo. Okay. Dagkan bitaw tunyak ka no. Daghan eh. Aga na. May City Hall na mga tunyak ka. Tunyak ka may kon wala diri balwarte mas tunyak ka andre. Aga ngay tunyak ka diri man. Castillo day. Ay gamay lang. Gamay ra. Mga choy kayo. Kastila. Mga Zafra. Gapra gyud kay Kapra kon. mingi. Pinakaganahan ako kay bisig maliit gani makaabot gyapon sa attendance. Ay ka-classmate mo Migs. Last baby, first year o second year. Ganahan gani kay ko kay bisig late maka-absent ka maka-present gyapon kay kinalasan mo. Oh, Z. Kansilay ko Classmate lang ito. Abia. Bali ka. Oh, Nabalik mo siya ato sa atong niyundang siya. Yung class ko ta third year no. Second year. Third year. Third year. Last week third year. Naunda ko pag third year pod. Si Gerald ahead na tog tulo. Ay, doon siya daw, 30 plus naman siya na. Tulo ay. 39 na karon na. Tulo. 39. 39. 30 plus good. 32 na ka. Aduha day. 32 wala ka day? Di ulat ka. Grabe mo lang mga siya. Di lang ulat ka. Para magkaroon pa. Magkuya na biya niya sa una. Oh, yeah. Yeah, ayaw, yeah. So ikaw 31 na no. 30. Tutso. 30 mo. Oh, bakor ko 30 man. Ako eh, kung ano mo, 1998 mo. Una mo ko nag-eskwela sa una. Una ko eskwela mo to na murag na ahead ko ninyo bisig para tagidad. Di ako abot sa una gud eskwelahan ko mamaya gamay ko di mo sugot ang kon. Kinder sa una. Maba? Di mo sugot. Kuan day gi-judge di ka sa imong height. Sana man Di ni. may Di sa ko Spell kalimutan. yung tiki-tiki na inom ni Kundo. di suway yung ino man. Para sa taas ni nga. Blowy? Jennifer? Chiriper ba? Jennifer. Stuck ablo tulay. Wala ko inom sunod tinuod ya. Maba? Inom no. Inom mama mga gongki gamay yo. Inom tak up. Ano nun? Ba siguro to. Yung Kan mo to na sa wala. Depende. Murag na si Renzo po sa una ba na kasi po may grade 2 na Renzo. Ha, kami grade 2 Ay, ni Balin. Balin man siya ni public man na siya ni public ni balin pusok. Private sa Sanlo pa sa to. Hindi, nagka-classmate si Miss Central. Central. Di mo sigurong giaway Ni dito. balin siya dito sa pusok. Pag balin sa pusok, pag bigya siya ang lolo. Ilak siya, ilak. Ay, ilak ka siya. Kasi may grade 2. Ilak siya pag anang adlaw ni balin po siya lang eskwelahan. Mahal Ana siguro adlaw to. kay ni sige sa gilak dito sa bunda mo gilak eskwelahan. Classroom. Mo to ni balin siya eskwelahan na po. Hilak Ito ko na na rin. private man na siya no. Kaya taluyas, mga di ka depende. Di ba nag-private man na siya? Pag Wala ko kay Bao kay nagka-classmate mi grade 2. Asa yung eskwela wala? Central. Nagka-classmate mi Central. Pero sanlo mo siya. Oh, Nakasalo sa siya. Oo. Pag murag paminan ako pag grade 2 pag gikas pusok pag balin niya sa pusok katong sige sige gilak pag nagsanlo na siya. Hindi kaya until grade 4 siya sa Central. Naman siya sa Central. Ay, until grade 6 na eh. Basin dito na Basin una siya sa Sanlo. Basin. Kami kay mga OG rin pusok. Pusok number 1. Pusok ngid. Loyalista. Ako nila. Lami-lami kayong kuhan, Sanmig. Mas ganahan ako Sanmig ron kaysa Amal na. Oh, nindot na amal gyud. Isog mo ng Red Doors. lagi. May itong pang 20 hon pa edad. Nga nahilo mo tani. Absent Miggy rin sa... Absent Migi. Absent Miggy. Shout out sa kuan. Shout out sa taga Sibulite. Absent si Miggy rin. Wag. Sabi, basin na makakita na ba nga taga didto. No. Absent okay na may makakita na nga mo gawas sabi na random silang feed kay ang mga Facebook nga video kayo nabi ay reels. So niya ako mga reels kay di ba maubos og 1K ang mga makakita. 1K kapin ba. Boss. Sorry boss. So Ato na to na kalagi. pero dugay pa man siguro ni upload wala sila idea kanus Pwede pero matun dito na ko. Makapiso tato. Unsa din akong di ni mo ton, wa day lain tawo mo kuan. Wala ako ra may mo. sila sin Ako legal. ra authorize. Naman sa kuan gud.
Siya may Pero pinaka-sure di, nila. naitaw Boss dito Oma. nga. Kung di ka mabot, Siya di Boss ko Oma. pulihan. Kunin mo. Na? Wala san. Ano? Wala san. Ako agi nang kuan. Kuy nang task. Buti na ako function po. Kaya na, palit lang ang mga 2 oras. Pero, Yoy. Ayaw. Magilak. Ayaw. Magilak ko. Sabi to di ko sa nga ang akong schedule as 9. Nabot ko to alas 12. Tagbo ko pangitas gwardiya eh. Kaya ako pagsudya, kuan. Sa balay? Kapan ni, oh. Ah, Sirad naman. Ya, katong suroy ba to nag-grouping ba to siya sa kuan sa ilang production ba. Kuan na tagbar ka. Apil ka tag sa kauras paabot, tabi na kay uli katugo na kay. katrabaho ko diya sa una, sa Goldilocks. Hmm. Katong seasonal sa una ba? kamo lang kirbe to, nagtrabaho mo sa kirbe ba to, seasonal? Seasonal. Trabaho diya. Mm. Ara sa... Padoon na sa Vertex ba? Ya, gaya na Tamiya. kuan, balhin mi sa Ha? store. May tamiya. Nanay, tamiya na eh. Na tamiya. Bago. Oh, Wala nakakasunod no. ulo. Kay tamiya diha ron. Dapat sa Vertex. Oh, dapat sa Vertex. Diba duham na nagatbang. Mm. Production sa kuan Vertex sunod na. 2 years. Yung kuan na sila. Oh, sige, move forward. Si Keanu pa to ni ko ano, katong unsay siya pa. namingawan sa una, ang mga tapok. Mm. Inadata sa Tawagamians mo to. Naadto ta. Ikaw Rad, dun sa may mamingawan ni mo sa una Rad. Oh, ikaw Migs. Siguro ako namingawan sa una no kay parang siyempre ko naman ang panagtapok na to. Ang kana yung panagtapok ba nga bisag saging lang atong kuan ba daw kinuha dulo yun. Nawat pag Ginawa dulo yun, dungagon diha ta pundok. Ya, pabigan na nato doon na lingaw naman ta. Kuha naman to nya kani dring lugar ra kani di gyud din ako makalimtan. Dako kay hawan sa una no. Oh, kani diri ba? Putahan ay kani ba? Kaning Diri man putahan. na diri man mi matambay sa una ba. Hmm. Magtanaw mi cable kay sila man to sa mga tanan diri cable nila diri mi tanaw. Pundok mi diri kami tanan diri. Pasulundan din basta Muna akong di Nadaghan. makalimtan sa nga murag lisod ay balik pod pero at least kasuway to ba. kuan ba makagotag saging sa una ba kay murag sulod na tong hapon no. Murag okay na ni. Bitaw. Lingaw na niya mo tibok hapon na ni kay mag spend pag oras maguhag kahoy para sugnod, di ba? Mangita pag maglalis pag kitsa mag kaldero atong gamiton kay di man ta mo kuha kaldero kay mahugaw man ang lubot, di ba? Itom kayo kapoy kay brush. So murag hustle ba maglalis pa min la kirby kitsa mo kuhag ko, kitsa mo kuhag ani. Pero sa mga matanan pa to, kaya rin to. Ato naka-realize na kung magahi kay mo. Ana ko ako na lang ni dawat. Amo na lang tanang gamit. Amo to nakana ko nga. Gahi Pero gini okay sila. naman, kaya kami may monitor na sagi. Oh, mana. Ito bitong manginas na taog kwan. Oh, Itong kinason. Kinason. Oh, Tama. matik naman to, ari naman to. Ari Kay naman to, dagko naman to murag first year high school siguro mo to. Ato eskwelahan, chuchoy kay alot dito sa Hacks, maglako-lako na kwan pero igabot igahapon mulig dali kay mag-ana-ana og kwan. Manginas dito sa Dala dagat. nindot mo kita panginasa na sa una. Ito to taon na sa din. Mo tanan bitaw ko sa mga Simple classmate ba? ato nga kasoy magpanghinas wa. Uy, ka-boring ko ninyo. Magdala karon ito naman ngayon dagat ron. Ay no, Uda. karon na. Di ko kalimutan Wala mag dagat ngayon hindi pinasan diyan. Gay, nagadagat yun. Kaya Ay, tikhidan. Ay, dili, masasaya ka. Tanaw ako sila, kinin naman siya. Inumdum mo sa naman magdadatag ganun kan baka naman sudlanan magabot nga natong tawas. Mo ipanghilo sa kan. Tama. Nya katong murag katong si kanang kan sa dagat Sponge. pink. Sponge Ilo ba? lang. Itong imo Itong pink, di ba? Orals ba, orals? Oh, koral mo tay kuan ilo-ilo kuno ay. Kuno eh. Ang payong iluwi kay ito imong pana. Pagupo no ba yun? Maganahan bi ako ana basta nay makakugtama or kanang dili bitaw kanang lisod ko na to ba so no gray mo duol gid ko na kay tinuduto sa nako. May musla man na agad makita la sa kuan sa dagat ba. Si Raymond bitaw. Di ka bantay, oh. Makakikuan So, mo na day. ba nagi talent si Raymond na ni. Yeah, Oh, but sila day, duha. Oh. Yeah. Ako kay magtan-aw ro kun lang malingaw na ko. Kuya ito trade na kay nga daon-daon akong kanon ba. Pukpon ba. Tukdokon. Kaya ito yung juice mo itong ibutan sa kuan ilo. Ah. Dahil kausa na ako nagawa ko paggawas ba. Akong naigo kay ayar mang Tail. gulamay ba. Dalawa. Naputol, maro to giluto na mo. Actually, Nakailamdam na ko na kita ni Kawagis ng bugo. Kasi ikaw sa mga. Di ko magmimba. Kasi mongkon lang siya. Sa mga. Aso Asa na ba dako na sa Oh, di mga? ba sauna? Lami ka na sa bugo ya. Mga to ng bridge. Amo hapiton si Raymond mo. Tara, ato sa bridge. Gambot na mo bridge. Manguha. Katong si Seahorse. Di ba?
Isdang bugod ako kayo. Marikuha nga isda. May ba bitaw ko ninyo ano di mo mukha na to. Ikaw na yung Isugbang. Isugba. Dapat diri gisugba. Isdang bugod kaon eh. Oh, ano naman sa bugod. Oh, na. Basta di makahilo ka na. Hindi makahilo. Ay. Daghan mga trip sa una, mga kaon juga diri daghan mga kahoy dagat. Oo, og dili sa dagat na yung mga tanom. Diba? Mangga. Langoy. Tugtog langoy Hindi rin. kay may tuwan nila lalat sa ano. Nakakuha mo ni kay may lalat. Oh, mo ni pinakatamis nga kay Mito kung na tilawan. Duha man ni kabuk. Amo nga pa wala no. Sige, pero gamay na lang ron ang luod naman agad. Duha ni paso-aso. Kana sir, yagi pang. Duha kay mituhan to. Ay tulo rin inyo ito. Oh, dito. Yung ilang Duha madix man ni lahat rin. kani. Yan tulo to bang ako anday sa inyo. Kilid. Kilid. Gilid to. May tubig. Ano may kuan tangke no. Ato di wala kay may pakyato kay ba man may kuan gito sa mga tao kay layo man mi ato. Ari kay pinangga kay nang. Lagay na sila kanong biyaban ba na? Oh. Diba dito sa kilid. Dili. Dili yon pan. Di langka to eh. Di, Dili. ibanoy. Ano biyaban na lagi. May Iban na. na inyong tangke wala Tangke. nga. Nga dia. Ay, Abantay iba ka na na sa Naoy. atong kapit-kapit. Kapit-kapit. Oo. Langka mo ay. Ate siguro Langka to. man to. Dili. Biyaban no. Nakakuha ka ni Ah, ni mi kuan. wala Sabi to. Kuha ka ni Nagay Biyaban bagay na, kay. mga Ano bayabas mga- ano? Ano mo bayabas ato? Sila man ay bayabas. Oh, Ato ni Tagay mo. niligo na to mga ngipon. Tagay mo ato ka Dahil matagal. biyaban no katong inig agi na mo, iniganhi na mo, sak mo kuan mi ato mo. Ay, oh, Dahil kaya na ba- na. Kuan Maoreo. Ano ka na sa stand sa yung tangke ba? Dito At po bang siya sa kay Mito. Oh. At bang sa kay Mito. Sakto-sakto. Dito po siya kay pasakka niya paanda mo na ikuan. Wako kabat ko Wala ato tayo eh. nung duman ng ano, di nga na ang lugar diya sa una. Kalimot na ko daw. Ate bata pag ko ato, wa ko ato. Wala pa ka na dan. Lingaw mo kaya sa onda kay kana magdumbanay dagdagan dito mulaya kaya kay magsakka Kapyatan. ra. Lagi. Lingaw. Abi na wang di na mo makalimtan mo itong yairi ka ba na bali yung kamot. Hindi ko makalimutan dito. Daya mo aki. Imong gyapon mo kamo Chanix ito. Mo ko ganun do ba Dili, ako kun laad ko to pagitabuan niya. Nabito mi ato tanan na matatanan Di, si Rod. Wala ko pasikat na. ba? Pasikat ba? Pauli mo ka to. Pro ba? Pauli Prosikat ba? mo ka to. Pauli na tatoy. Okay, pro ba? Pauli na tato, pauli na Prosikat ka tato. to eh. Dahil sa pauli na tato yun dagan og kalit si Ay, sakyan no. Christian. Pauli na tani tumbling na ko kalit niya. Oh, Si galit. Christian ni dagan. Ah, na Kinsa ni dagan Pauli si mo Christian. Tumbling Christian mo. na Montejo? Oh. Oo, Christian. Padon na mi uli ato kay hapon mo to, padon ngit pa. Padon na mi uli. Pag deng uli na mo, tumbling pa jugo niya si Christian din ni dagan. Mo to na dasmagan ko na Hindi sa. lang yung mga chicks. Di ko yawan di ko to ba kay di mo ko ba. Ay, prosikat ka Dog, ito. basket dun. Di mo si Prosikat Mickey. ito. Di mo na to ni bugat mo ko bugat eh. Ha? Ni bugat eh, di mo ko bugat mo ko to. Pagbali ba di bugat ko di bugat. Uy, naanam tong kamot. Wala ko ano. Ano na pili? Ano mo to? Ay, hilap tito. Christian, gano'n na. Ingon siya, Christian, di gibutan rin. Aw, ingol. Di ni Yung bugat mo laptop di ato, ni bugat mo di no. Atiyat to si Miggy sila. Mugat to dito Miggy. Di gibiram. Gusto ko na kayo. Di bali yung Miggy. Pero nabot ako semua. Yawan mi ato. Nabot ako nagkuhan. Sila mo ah. Yawan. Nagpropolo dai. Ha? Nagpropolo. Pro gadagan. Di ba wala na dyan niya ka Kung gagana mo ah, ate no. Dati ko sa John David. Pero padong! Padong. Padong na mi ulit ato, padong na mi ulit ato. Yan,itumbling pa dyan ko niya. Dito na Christian mo, murag ni-topboard mo siya, no? Iyag ikaw ng ring ba? Iyag abot ng ring ba? Yung ball, tumbling yung kalit, tapsingan. Asa man na diha sa basketan? Sa British. British. Ah, British mo de. Dito. Wala ulit, pag nabot ko sa mga. Wadyo ko na kayo pan. Sige. Traffic na. Nagpa Di ba? Nagila ko na. Hindi naman. Why? Wako nagila ko eh. nagpa-hospital din gato mig. Wala, gidapat to na mo sa kan, madawi pa, kan ba, pilot. Pilot. Pag anas mangilot, madabos. Adto na pa, kan, padmit. Adito sa Soto. Huningon ka Newton ni boss. Pero ako nilak ko eh. Ako ko na. Uban na ako nilak. Ang ilang ulay nagigdaw. Ako nilak ko kuan ka to, makauli ko sa mga, nadlo ko ato kay. Gusto na kayo buwan, Nadlo ko ato patay. kay unsay ka, kuan sa mama. Oh. Nadlo ko Ayawan. pero Sa panan yung tato. di magwa mo gud sakit pagka kuan ako. Pinalingon mo ka to bugat. Oo, ikaw binabali di ba? Bukat kay ako may ako magigunita na ba na man matagak. Lain na daw ulit. Yan ano. Oh, ni mix mo ni kanina niya. Ano siya mabugat? Sige kuptan. Bugat ko no. Bugat gani ka akong gigunitan. Bugat Kay patagak mo siya di ako sige ana. Minod yun. Dagan Oo mo. nga to. Ikaw dan, unsa may mga di malimtan nimo sa una dan? Ang ako adi malimtay kan
every December ba, naman tayo Christmas party lahat tali. Ito. Mo lagi ito, bakit pinaganahan? Nindot kay nga panahon no. Mm. Atong basta Pasko. Oo, nang murag nakita ka Christmas nang ka na. i-look forward Kada na pa- din kada May pa- kabisihan ba? Oo. May kabisihan ba? Kada Pasko yun, Pinagdot, araw yun lahat mag Magpanas Christmas party siya dre. Magrupo-grupo ang dato no para kay Ang Kwan. pa-church ba kaya napat yung mga babae nga. Mga Dili yadaw. dagat. Kaya mo babay nga taga-dagat. Oh. Kitsa mo na. Kami mo tayo ko Sila na. ka ba? Sila yung isa ba? Dili na magalaga taga mo to sila Mukha sa. ni isa kitong ilakan yun, ilasin mo ba? Kuan, sila sila La Jingjing. Kimberly. Sila Kimberly. Oh, Ang puti. Oh. Lalay ka. Laika. Eh, shout out nila. Sila sa Kamotes ron. Karon dili ka dagat. Di mo to taga-dagat. Di gani. Mga tunga aron ng dagat. Di ako may kanal noon kasi ningon kag kanal ko kanal doon mo kanal. Kanal Kanal. Racist kayo. Igo ba problema kay kanal dagat. Kagin sa nila. Migs. Gigi, mo mo. Ako na po. Bitaw na, bitay mga kuha na to. Sila din rin nga. Inot mo dali. Magsayaw man sa to sila, di ba? Pag una, nga maggrupo sad sila, grupo ta diri, grupo taga-dagat nga mga babae niya, dapoy grupo taga-dagat nga taga-lalaki ana. Oh. Murag atong i-take nga, challenge kani kay naay mga kontra. Dagan kay mga kuan ba. Sayaw. Ang una biya nagpasayaw na to diri kay sila nagtudlo og sayo kay sila Amria og si Rimar. Kuan katong Pinoy Big Brother Pinoy. Oo, Ako, bitaw, kita bitaw. to namin so mo na yung una nga bitaw. QH Black Star. Ito. Pinoy ako. Wala pa Gerald na, wala pa. Kita na kanamurad katong nagjabokis mi. Ang Korea daw ay among manager daw ay si kuan. Banjarks. Dagat Chassis ni. ni. Dami picture ka lang. Wala pa wala. Dagat kay di makalimutan daw kay makabdig sa kaminuto. 43 seconds. Mga tao, muna to. Muna commercial ba? Ataya ba? Ang get out 2 oras. Same, may pinumdum. 2 oras ang get up. Kahan kayo. Ang sayo 43 seconds. Murag ka sa Facebook mag-skip address so. Pero dungan kayo. Di ba? Dungan. Eh jabokis mo. Okay, nangitas lang. Mo na to tayo bitin sila. Daog ka to, utas ako daw. Kita daw pa to. Kita natin to. Pat. Si Ato trabaho sa Raymond Raymond. ako si Raymond. Ano to ikaw nom? Ito to Raymond. Rinso. Ha? Hindi. Wala sa Rinso to. Apil to Rinso to. Di siya masayaw to eh. Bro, basket naman siya to. Oo. Basketball player naman Wa siya. mo ni apil rin so. Masayaw Rinso to. Oh, doon natin Si Torski ra. Tanan ako, mag-apil siya direct practice. Dili siya okay, mo okay. present kay Oh, dili basketball siya player mo- naman siya. mo- Ikaw kuno player og Kay- basket niya. Dili- Sayaw ka. Di bawa man to siya kay siya mo may pinakadako bailan. Mga ganun. Tasa, Mas tasa, mas ya rin so man. Bailan mo kita. Bailan siya kinara niya kadako. Klaro kayo. Sirinsum na. Kaya nato kay tukong-tukong lang nato ta. Muto pong raman ta. Katoy, nanayo sa Abiti surat. Nagip apil ko sa mga buwang. Wam ko uniform. Gaputi, ako gaputi. Oo. Yan nga, sige. O, isa, ikaw na wala lapot ako na. Isa yan. Wow, ano yan? Pisti sa ila lang ito. Wala, Mike. gaputi ro ba, gaputi ro. Pagtawag gurog mo si Apil man. Wow, so balik Apil na. Ano? Bachata, yun mo tulig. Ate, na dyan. Di nakinamdom ko sana kato inyo praktisan na di atbang sa ano kana may sabi na sambag at ba tong demolish ba di mo praktisan na to. Yes, gano mo tanaw-tanaw ra mo to siya nakaibaw naman sa inyo sayaw. Katong gikan sa kuan ba competition mo to nga sayaw o katon mo to nakapil sa dito pag sayaw kuan kay kibaw naman siya. Kibaw naman siya. Nakaton ra si Kiano sa tanaw-tanaw. Tanaw. Oh, Di, nakasayaw si Bato. Hindi lang ako mapuyog sa Iya sa goal ba exercise lang masayaw. Kaya di, ako pwede madugay kuli. Di kay kung manayon bis na Maria. Naman yung papa mo ko yung. Di ka to, gapo si Bato. Agi apa yung Eh, ate, magbagay sa mo di ako magaw. dugay ngayon. Dugay, sugda no. Uli lang yung Papa. Uli tayo kay ate na. Dagga na kayo magkabugi-bugi. Nangabot mo ba? Sportive ito wala daw na rin. Walay, gapas ko to kay Polion. Ako mo tong gandang daw. Sportive ito na kapoy na puntog paabot po. Wala lang kay babasin mo makakita gubot si Kiano ato. Mo ambit yung papagdok. Noon, ba ito sa nakontra gina talaga. Gubot nito, gubot. Kuan gid. Kuno na gid mo birang gid Maria sa Maria. Okay, dool mo sa Tabria, dool ra. Wag ko ba nga gabaw Papa nga nako dito. Gidung gulo dito, bawo ya kontra ba dito. Kay lagan po kasaw na gud.
De, so ya aja kon ko kay mo mangod sa unang bulan. Yako awaga. Ang pinakalagan man nato drink tanan kay si Jordan man. Maabot og Ay, matumbo. dagan man ni siya kwan. Dagang balay ba? Dagang balay. Balay, rich kid. Matumbo, Paradise. Wa ka na mga Kanang shortcut Mustang. lagi. Oh, Siya may Sito. tulo sila duha rimon man. Mami ka naman lo kanang iyang matuan. Nagireklamo. Kami wag tangan. Mami sa dilas. Mandayo na Dayo series na doon. Mawawa sa dilas. Wala na mausor ng ingana no. Wala na eh. Usaon na nga. Oo, Usaon na ako. Kuha na murag luxurious na kayo na mga kuha kang chinilas ka na makapalig ka chinilas ka to, Oh. sandugo, elander. Ano? Hindi kay lisod na mo ganun nga dagan kay sa TV. Kana sa Mapuso yun ta. TV. Oo. Gadget na pod, gadget na mga tao. Ano na kay ginugdan na yung doon na. Balay pasagdadan. Kita So na mag-away dia. Wa may magpuspos eh. Karon na gamay nga away, i-post na din. Yeah, tinod. Dagdagan yung kabuha mo daw na yun. Bira-bira po ka ng tripan. Ito na mo itong mga surahay. Mga surahay eh. Ako, Kirby, Berhil, Uko. Anyagim, Suriro. Ito, gikuan ni Kirby. Klikasan, mga aksyon, sukol. Pag-ambot ka sa gawas. Ano sa luyo sa inyo, Birahan po, dagan. Binatuay, ambot. Bitaw si, gikuko ni Kirby. Ambot ko na si Junior niya. Nixon. Oh, kitang isa. Di usa. Ya kami ni Berhil to si Bata mi adto mi sa British. Ako ang asa mas Kirby dugay ginabot. Nadakpan ni sa pag-ambot ni Kirby ri ubag ka diri. Ano yun sa katong buwang ri ubag ri black di ba? Isok mag rin sa sagola. Padlong siya ba yung dakpan. Kaya nagbetuay ron. Makasama ka diha na mga nabay mga nagpuyo nga kuan ba makasama ka diha nay bata. Ay, Ibugoy sa game zone. Ayun ko ilabot mabugoy gud nadara ko ba. Oo, mala. Kato lagi pag ni Jordan dali. Na-influensyahan ba? Eh, dili sa to na ko na implementation na to sa mga kan ba. Dili taga-ubos ba. Oh, kato man sa nagdungan-dungan man sa mga. Loyal taga po sige lang. Mawa na sa ngilan niya. Pero may mga kuangot kadala man sumbag gay ba. Bugit. Mga gira gali man mo sumbag. Kaya ako na yung duman sa dan pagsud nimo dire na amigo na ta kay adto man sa do panahon na amigo na hinahinay ang mga taga-dagat. Si Kirby una na ako na amigo kay gagaw sila. Kaya good vibes sa si Kirby ba dadon mi niya dito sa balay nila nya. Tambay-tambay ta, kato na po na po yung mga chinilas daghan, nya mingo kayo. Di ba? Ya hapon alas 3. Di ba? Adto mag katong makapamasol. Adto dito lutuon sa ilaha kay doon mas dagat. Idol mo sa gani Jordan sa una kay magripok wa. Ya Kana magana. manaya superpower na ni sa. Kato nga naon niya, kato nga naon niya. Di ba ba kadan? Di ba ba kato kato nga Di na naon? mo listen kayo lang. Ikaw dan, di ba ba kadan? Guys, Soy daw. Ano ba, may video ba? itan kayo. Gangster kayo tara to. Wag magkripok-kripok. Ano rin. Dili lang. Makot in the kamba, na napiang nagpodcast. Kuya Napiang manintaw mong nagpodcast. Di na mo balik. Sample lang. Imagine mo. Pag ito ba itong ginahan kay nga mga panahon ba adto daw pundok kayo nila Jordan dapit. Adto niya kilit no. Ganda rin ito bangga din sila. At ito kilit na paro, ito na paro na ba? Ito nakaloy ba? Ila. Napoy ang paanan dito, di ba? Oo, dito ba? Dito mo to, kaya kom dito gawan dito bisig sud. Atong lutsunan ba dong latami? Oo, to dilim. Bangon to niyo. No, kilit niyo. Dir. Sunod niyo. Gisiraan naman gito ron dito, no? Sira na. Wala na yan dito. Maxis ron ko sa unan niya. Duha gito agyanan sa tubangan, ug sa katong ilaha tapad sila. Wala man kay moagi dito kay buram tugkuan ng mga iro libangan ba. Oo. Sauna. Moro ari moagi sa ko agit rinso. Pero kuan sad to kanang ug nay buhaton dito sa manggahan sa una nga kanang medyo illegal or kanang nakasaka adto sa mga agya mga tao kay may kuan diri may magtang diri way makita na ko ano. Wala kay mutagad dito na pitagod. Di dagdagan pa yung lutsunan niya agit kay kanang sa napoy agyanan pa dong sa labanban. Kom sa to ilang kon no. Luyong to sila rin so di ba so no?
Mo nga. Mo na, gana na, Mo na. Lorenzo. Mo na, Lorenzo. Ibong ko na lang. Ay, katong ila rin so, makasud pa ka dito no. Okay na, mo na. So, upat day lang agyanan. Kaya naman punto katong padung sa ilang, katong, Noydani. Di ba na pa? Isa? Wala na to. Katong slide ang agyanan na Ito ba daw ilang tubig-tubig ba? ba? Ilang biloy, ilang biloy. Oh, ilabiloy ba? Wala naman to. Wala Ilang na dito? tambo. Ilang Julbert. Ah, wala din dito na. Wala naman to. Asa na to pa daw ilang kwan, ilang mingay. Ilang Ay, jipre. lamingay ra. Huwag ka to dito access pa daw ilang jipre. Ay, oo, day, sakto. Gamay ka pa. Oh, gamay nga agyanan. Gamay nga daan. Pero makagi pa ba ako dito high school ko? Napa man to. Magian mo to. Tugon mo rin karon, wala na no. Marag sira naman na diya sa. Asa to pita ba? Kilid lang ng jipre ba agyanan ba Bagya to po na. lugsungon ilang inay magaw ni jipre. Ablin, gawin good. Singa na. Ilang, Kanang Lang. magaw ni jipre ba kanang kuan ba Jimmy? Kana Oo. ba di ba lugsungon naman May kilid agyanan, sa gamay dunan ba kato na na gamay na. pinakanipis nga Ah. agyanan. Na may agyanan sa una ba gamay na. Nagyapon. Na magyapon. Nagyapon. Nagyapon. Lusot yapon dito lang kaloy. Sa una wala na. Anyway, mga... Ah, wala na ron, sirado na diya. Wala Oh. na lagi. Pero mo na gyana gyapon. Na dari sa una. Lagi sa una. Gibuta gihimo naman nila paro, gibut ka naman kanang kwarto. Mga pana, seaside skirts na. Ako yung mga nin sa una, pag high school, mga amigo, manos mga mura, manigtundo inyo halat. Hindi na. Mayngal po ko sa nga, saan ba itong mga tao diri? Bagay lagi ng mga tao diri. Dako na yung usaban dre kung gidugay lang ako kung ko usaban. Wala kadto sa ubos gid man no. Nakaadto ko akong gida akong Paris. Ngisuroy na ko siya niya. Lahi na kay tanan. Bati na isuroyan eh. Bati Asa ko niagi? Sige yan. namidbid ko sa bungbong gid sa kaning Santa Lucia. Oh. Lapos ganito wala. Tapos ko. Lusot Ato ko dito agi sa lang sa kanang kapilya, diha rin kapilya. Anak ko kapilya. Pag abot ako bumbong, utan ako asa di agi na diri para dagat sa diha, subaya lang na. Pag ganun ako naabot na mo kus may buitis to. Mo na man ito mo eh. Oh, mo naman to. Sige, prekog sorry to. Kadto ko last year. Pero karon no. Dugay ko balik diri man. Kamu taron nga close lagi dala. So, bati nung ino. Ano gisulat namin na Unsa man rad kung nay mag-away ra daghang ikaw gawas mga ano. Di bungbong ro man ya, bungbong agi ano ba? Ano nga maritis ana. Andan kaya mo nag ngayon pero andan. Di? May na lang. Ano ra? Oh, yun gumo yun. Bungbong. Sa kapang. Lagi po sila milda diya. Wala namang ko. Ay, muanha ay bagay mo ni. Si Timilda og Isa yang may Paris. nag ilang kon lagi biligya. Kana wala ko magabangan. Agi pabangan nila. Anyway, mana ka no? Mana ka sa imong kuan? Sa imong ikaw man na ba kamigs? Ikaw Rad. Or gapon, same ra gapon ka Jordan katong sa nigambot sa October. Oh, daghan kay mo manguntak na ko. Mantak na oh, sayaw. Practice ang sayo yun ano. Sila Darwin, mo rin, mo rin kuan na lang. Kaya malayo ila Di mo dagan? sa pambro sa Ah, bro. Mong gina first gid sa mayawan ginato. Padong December ila ato. Kana. Mo mo ni kuan na ko nga. Ikaw na mo litan po daw na ba. Nine ni mo in? 10. Maybe. Na 9? So ba't sina ka? Sige niya dagan. Kaya pa? Basin ni Taro niya kay mo biya trabaho. oh, basin ni report tayo ni sa imong kuan. May ko bang ganay. Buaw ni ko gulo May ko ambulance. Oh, panagsara kayo ta makakuyog ninyo. Magi. Conrad, di kami nga na to katong daghan kita sa QH Blackstar, hapit abot 20, mga 16 na kabuk, na sila Oko, sila John Mark, Lester, daghan kay mga bata nga kanang mga Mayo, si Patrick, mga bata nga kanang makaingon to ni potential ni sayo. Wala ka nang gitapok na lagi ang kuan. Gitabok na ang mga Ilay bata. beti lang grupo sa una. Oo. Tapok ng mga kontra sa una. Apay ito Darwin? Nandar rin. Di ba? Dars. Di ba? Dars. Dars. Di Pero ba? wala Wala ko. Kadiyot ra kay na ako nakita si Darwin nga kontra bata pa mi. Pag nakuha na ako si Kirby, nakuha na po na ako sila Darwin, sila Dudong. Pero kami di may Bro, magalaman. may ginahan nila. Ako gina nila dire. Sabagay si Ganun Raymond. ikay ganahan nila sa sayaw. Oh. Di before pa sa sayaw nagabigo. Ging na, sa wala pa si sayo sa na. Duduha May ko na nila ato ta dito sa kuan itong Dodo, May wala pa dapat mo dito, kita. ingon mo rin. Darwin. Dudong nga ba ito? tanong-tanong. Di, Darwin, di mo kontra. Manan na uminin nyo Wala ba? dodong kasi. Magun sa mami. Kaya magdodong mo basket Ako mo dire. dodong ato sa Oh, bagay. Si Raymond lagi Darwin. Daron ni skilit. Di mi masangol din nyo. Di mi miss niyo raw na. So, well, nagtanaw mo na mo itong panahon na, unsa may hunahunahon ninyo. So yes lang. Makapil mo. Di ganang mi sambay-sambay ra dire ba. Ah, mo chill lang, chill. Sa Kaya nga mo among hunahon na ito ba kay? Wala raman po. Muduwa ni sila. Ilugan mig spot ani.
Kaya amo biyang tanaw mga taga-dagat kay kanang Marguhay. basdas ba o mga namang hilabot. Dito ka So na. amo ato is Hangtod nga, nagkamigo na. trip mo dire nga. Murag mo, tabang-tabang gano'n yung iba na. Gamay mo, tabang gamay. Pero si Darwin ug si Dudong sayo na namo na migo. Kami ni Raymond sayo na namo sila. Kumpara na nilang kuan katong mga dancer pod sa Pikas. Sila may dugay kay kato naman sa sayo-sayo namin na suod nila. Di ko kalimot nga naisa aton nila silang grupo nga nipisto ko sa kanang igpista kana bitong nay kanang nay bingo. Sige tawag na. Pirahan. Perya oh, nipisto ko sa peryahan, nagpakuan ko nagpa kanang isda ba daw, isda ba kay daghan ko isda sa una. Nagpanan ako, nagpajulin-julin ko na ko yung mga napuat na isda. Napapagan ka Oh, napapagan ko. Oh, kanang isuway ko ba oh. Isuway ko. Ako naninda. Akong gilatag, akong sudog ko akong isda. Nagpaan ako. Tulo man sila kabuk kanang mga katong mga dancer nga Pikas ba. Tulo sila kabuk. Ang isa kay sig badlong, ayo ako na sa luti butan man sig siya gana. Ang isa kay manam dili gana ko moduwa. Ako siyang ipaduwa sa kay piso raman to. Gana niya kay sawa man siya kaigo. Akong kisi ato kay murgana ba kanang da sungog ba. Lagot mo kasi siya. Tsa pagpali pa ko nakagasto siya mga G's. Mura siya nasapot na. Suko naman kasi biton gyud na akong kuan akong ang Julin yung gyana ba sa katong bato ba. Pag ana nabuak niya ni banda sa kunaong. Tuwa na kung lagot ko ikaw nagyaw-yaw ko niya. Tantrums ko yung mga amigo kay mura bitaw ganang siya na wawa nun nga. Manong imo man nag-away si Alot nga. Butan man na sa mga tao. Dili murag ano ba murag ang iyang mga amigo kay kawor mo kay kanay mo gaway nga wa man sa murag ano. Way kontra friend sa tanan. Oo, kanang friend man na sa tanan diri nga yung mga naon. Ato after ato man nagkasayaw-sayaw na ang tanan nga mutagad siya di kay kibaw gid ko nga siya mo gito siya sa bata na. Nawala na. Nawala na mo. Wa ma de murag kay namdam sa di. Kuan siguro to si Tiga pan, nga ano. Tagat-tagat. Tagat ba? Oo, kabaw. Dere, okay ra dili na ako mag-member kay karana dugan naman sa bata pud nato. Kaya na, punta na sa kano. Sa experience niya sa kuan. Ni Nando Raymond. Sa kuan. Hindi nga ko tadi kalimutan. Daggan gimi ka ng kuan Raymond ka ng experience lang kay. Nandam ko ninyo namoy katuunto ato. Oo. Mo na. Kami magikuyo gid. Kami kuya gid Raymond daw na. Sila gid best friend kay pareham lag trip. Ate, Bagay sa duduwag pagkay ba? Kontra mo si Darwin ug si katong dudong nga biton ba tong Si kuan si kasi nga na. Ang taga dito ba kini din ang Bria sa una ba sa dagat ba? dudong nga bayot ba? Na bana ni kuan ba? Kanang kuan ni Jeput ba? Mangod. Oh, yang kuya. Junior. Oh, junior. Junior. Duduwa ba? Oh, sa Amo bagay ko sila. sinungda to. Oh, bagay na. Ato ko sa bagay ni duduwa. Nagkuyog na sila Ikaw lang wala tawanan ba kasi Junior taas kayo. Sige ano mubo kayo. Pero bakit kasi sila magsumbagay? Ako na kulo, tinituto na nang sumbagay nila. Bakit kayo? Nakinomnom gato, magsigim ko nagpanong ko bayo to si kuan gud. Hindi kay tinuod man sad. Pero pag dako na to, kuan siya kanang lalaki Legit naman siya yun. pero ba siya Legit na yun. legit din siya nga bayot. Ay, kisa man. Junior ba? Junior eh. Ako na ibuon gid man siya bayot. Mo lagi. Bayot. Bayot gid. Oh, dahil siguro na nga Junior. Beta ka Junior basta ba? taas ba taason nga kuan. GR ba? GR. Na basta nakalimot na ko. Nga kuan na gato eh. Nakita kasi na ako to. Kailan ka? Sige kuan gato lagi subagay sila nagduha sila kabog dito nagsinubagay duha. Doon to lagi. Naman tay permi parking nga katong Tandako dakos kanan ba. Oh, dito sila dapat nagsubagay. Yung libot rin. May sugar. Ako na lagi niya si Raymond na to sa una. Mana, sumagay mo dahil karon sabagay mo ko na mo karon. Di ko. Wala may nag-away. Wala na ko na sana. Kamu na pa sa Wala magsumbagay man nga. Chill ra kami diri. Ikaw na kami. Ano sumbagay man Kani kami? yung magdawag. Bato. Bagayan mo gid. Mato, nanay gloves diri katong wala na sila Mark Dave, sila Martin. Ako magsumbagay mo diha. Mato ato iso na kay ko. Nanay gloves. Sumbagay na yung tanan diri kay sports man eh. Dili man ni kanang ego lang or kanang kuan ba. Kay akong kakuyawan mo to magsumbagay ta ninyo na mga bungi diha nya hantud santon na nato mada. Nga kanang mapuruhan ka ba? Magisi imong diri, hantud santon na nimo da. Mato pag nanay gloves, arita niyo, nay boxing diri. Lino ta. Kami Raymond sa una to. Bagay vaccine pa mi. Pero ang katong nga sa pang-UFC ba? Ilang kalo dyan sa una, nabi na ikan kuan. Wow, ito, vaccine. Timing nga nito, kausa. Ito ko, lipo ko. Ang undang ko ulit. Ate, trabuha ko.
Ako pong kuha na rin mo. Kalipong ko eh. Ate. Iso mo ni Bulos Rimon. Taon na, iso ba? Siga ba? Pero ang butan. Ako na may barkada ba? Di na mo atras si Oh, Raymond. di matras. Di ka matras mo gibuganan po. Tawo, yung Raymond na ikausan. Ni akto yan ang kuhan sa Cebu. Gutong, na eskwela ba? Gusto niya sila may tao. Sa kuhan sa Ni uli, ito mo sa kabawa sa ilang balay. Ako bigyan ito mo. Ipatudlo asa, yung mong balay ko. Oh ba? Oh. Bata pa siya to. Oh, limtare. Oh, limtare. High school. high school. Limtare, High school, CB zero. Limtare. Eh, balik siya sa, yari siya diri. Yato sa mga, tanaw niya. Kung tutulog sa mga. Ano siya kabawa sa Sa kami eskwelahan ron. Ibalhin nila to. Dili naman nagutong sa eskwelahan. Abiliana. Dili na na eskwela Di, gutong siya to, gutong. Gutong no, dili to Abiliana. Nagara siya kaila to sa Abiliana dai. Dagang siya iya guro to. Di, kay, wala na bang to heart club. Dito. Kuha mo siya, Prince Charming siya filme. Kita bisa kung saan na itong pawahi para kita na di kita picture. Kuha mo nga. Kaso na ka na nominate na, no? Prince Nanominate Charming ra, yan. nanominate. Wala kayo na sa maestra nga pagtaro mo, class. Samiki, Ate, ano bukan nanominate? na yung mga Ano yung Samiki, ano yung nanominate? Hindi may ka manominate Subject next. at arms lang. Pang-guard. Batlo yan. Ano may dynamics may bumagard. Di mo dahil kagagmay na to sa una. Di man tama dahag mo yan agad. Baka man tayo sa liggan sa una. Di, pinaka-show yan ako. Si Mickey, pag-first yan ako ba? Di, mga third yan, may ipo niya. Kita mo sa ate niya ba, si Sheila ba? Na yung mga miga ba? Uy, kisa na yung mga mango, di dahil lang. Sana all. Ni Jordan de, wala tayong magagusto ni Jordan. Hindi na bugo yung Wow, madlo ka na guys. Pick. Dali guys, speak the class. Pa man. Pero sa inyong classroom man to sa una, si Jordan ang Ilamon man po din sa una. Ilamon. Ilamon mo siya. Ilam. Ilamon mo siya. Pero di matawag ba? Di matawag sa mga. Ilam. Ilamon mo siya man. Wala man siya ikuan. Walay kontra po. Pag si Ganyer, kay naklas ko na to si Gerbe, no? Si Kirby. Balik naman to si Kirby. Balik naman to siya. sugan niyo mong balik no? Sige, labundang lagi. Undang, Pilig Gerbe. yung Bunda undang. siya. Di naundan to si Kirby. Ah. Ahid mo na natog sa katuig. Marinduki mo to. Oo, malindoke may ano. Okay, oh. Ngoli. Ang section. Tuloy sa Dapat sa FL ba? Dapat. Oh, sige, Lid. Okay, Lid. Pag si Ape, kanya, ape itong FL eh. pag si kanya, rapid, rapid, rapid. Tapat na FL. Tapat mo dito. Rapid, rapid, yun. Hapit. Tapad naman classroom. Ay, ikaw kamong tayo kailan ni Trek no, kumigo? Trek Lorito. Kailan san mo? Classmate mo pag grade 6. Classmate mo grade 6 day. Kami man sa pag high school. Dito sa Saks mo. Oo, day kay mention di siya nimo. O, nag-last po ni ka, ni Will G, ito pag 4th year lang. Oo, mari kita bitaw ko sa inyong Throwback. di sa picture nga mo din kaila sila kay classmate di sila. Classmate meron pag 4th year. Sa baho ba? Nanap daw siya. Kailan ka ni Marlo din? Oo, silingan mo yun. Katong grade 4 pa. Kuha na, noon naman na si Lil G pag sa mong classroom nga kanang kamao, manokmak Muay Thai man siya. Manokmak niya siya daan. Dili siya maldito ka ng mo self-defense ba? At least na siya ikuan. Yan. Hatod karon nagkuan siya. Kanang sige siya tudlo gyapon og mga mas bata niya mag kanang martial arts gid ba? Naglibog lang ko unsa na yung martial arts, kickboxing man siguro. Mura, kickboxing. Sagol man siya. Muay Thai o kickboxing. Mura na siya. Maaro Ano na. mo dahil sa ano doon? I speak. Si De Paris. Si Bongking. Dugdug-dugdug na yan. Wow. Oy. Ay, bota na dyan dyan eh. Di naman nanggap. Yeah. Hindi siya unang gawin, pero nakalunggaw ang gimamo. Kuan man to. Dili man to sa ni Tama Jordan. to, aksidente mo to. Si Din. Wow, dito mo sa kabawa pag ano, pagpunit na niya ba naigo. Om to tuyuan. Kaya sa iyang storya kay na nikalit ko no gawas ang I speak no. I speak. So, ako na gawas. Wala, ganun na Mo na akong pagtuo sa una nga di aksidente ra gito ni Jordan. Om to tuyuan po. Aksidente. Ako akong di malimtan gid sa una kay kato tinuod usagi na kanang Pasko magkuan mag andam og sayo kay magpa-party man si mama diri sa una sa Napa-exchange gift. na exchange gift di ba? Puro Panikamutan gid ang exchange gift ninyo nga makakuan mo. Oh. Naka-appeal. Lisoda na ko 100 gani. Pagita mo asa 100. Pero mag 50 ra man to, 50 ba 50 lagi. ang change gift niya. Magpakuan Hindi si na mama. ito niya malong itaghan sa tao po no. Dagan. Oh.
Okay, Yeah. mga rin, magpud po. Murag dayuhon yun ba dayuhon? Mga Mga rin tayo mga... mga side sa din yan no, mga nino. Kaliwat. Do ang side sa akong papa ug sa side sa akong mama. Ang akong kamingawan mo gid sa una kay ako mga amigo dali kay matawag kami ni Jordan andami sa mga bangko. Usaya si Renzo, gahi kay Renzo, ako inom Renzo tara malimpyo na ta man siya. Ay, kapoy kay Marlo. Gahi kay Renzo. Si Jordan, si Raymond madaman ako niya. Malipay gid ko nila ba mo na inig pangaon po na mo diri gabi amo si ako ladan nga suda pala kidaghang gigkaon. Jordan di mawawa si Mangri kay mawawa man. Wala mas mawala ay mawawa ni Marlo. Si Jordan kay Maggawi lang naman Kasama. Ang kakuanan niya, dali kita Okay, mawawon kita. maka-mission din na ba? Number 1, likas pakal si Zona. Usapod ka na si Okko o si Imbo. So na, si Porto. Dali kina sila nato makuan, masugo. Katong, di naman may pwede manghilabot diyan sa mga tanom ni Kising sa una. Di mo sila Sa paligyo. tao, sila akong kuan dito, kuhamig mga prutas, lutoon dere. Solve na ang hapon, lingaw-lingaw na. Maghuot na lang mig alas 5 para makabasket dito sa kuan sa manggahan or practice baron sayaw. Pero murag ang hapon ba kay kibaw na mi si buhaton bro. Ang kuwang na lang isang lihok na lang sa mga tao pero naagi mga tao ba karon nasa ka makakitag tao nga na atubang na pero cellphone, busy na. Di ba? Basta na sa akong nalingawan nga dali ta makatapok mo. Di kalimot ganito, bimbing ko sa gimbing tampa. Puno. Papel din, nagbabay dampa. Siya pinakaganda ng lasing ko sa to ano. Ano yung sulubo ng yung promo rin? Kano i-flex kit Papel niyo din, ba? alay nagdampa. Ano kami tukon-tunog din mo nadampa tikastan na lagi ning dua lagi. Tawato na ang lasing ko. Pildihon na sila ba kay Mikey ko madampa to. Kawato na ang lasing ko. Ay, di ka madamba today. Okay, tagahin mo lang hangin, tagay ko ganin. No, tagay gangin. Tagangin. Kasi kay kon na rin mo na kawato na ang ganda. Lasing ko. Kay pildihon mo na Sa mabuang. konsag duwa to ni Bingbing, kay permi magito siya kwan. Lagi, maigi siya. Pogs ba no? No? Mm. Pogs dagdan magito. Karon kay kuan si ang kuan gyapon ni Bingbirong captain gyapon. Ay, nakay kontak ni Bingbing Oh. eh. Kuplain mo miya. Facebook. Ah, wala din mga friends. Mag-email na siya. Tumboy ka man siya. Bingbing katong tumboy. Ang dancer po siya, dancer Tumboy sayo. ka man siya. Tumbuyan man siya. Tumboy na ako tumboy siya, pala tumboy Basin siya. or pamilyado na siya. Tumboy siya. Wala man. Wala. Kami na ako tumboy, na siya kwan. Na siya kilipin Dubai po. Na sila. Bill na yung Facebook. Shout out ni mo Jabing. Yes, shout out Beng, kinumdum pa ba ka na mo? Bungko. Ako sa kwan magapayos mo. Oh, nang spot daw yung niyo. Parang naraday ko kinumdum ba? Di si Di na pala ang kapayas. si Ubing, si Big Bing. Ano nila na naro? Dali ba pa man natag? Sabali ako. Ano, pagdagat ka kamayas mo. Kat kamayas mo lo. Oh. Yung Ubing sunod mo. Ano to kay kamayas mo. Gikas mo ile ko pagana. Taga-taga na kayo. Utong katagam. Di ba ka weirduhan si Bingbing no nga magkakuan ba nga nagdako ko eh. Ako mga kadako dito mga laki niya. Panulungan pa ko nagsumbagay niya. Babae ba siya? Toy, Lakit ko sa sagot. Ino sa kanang di pa alkansi ba? Sukol gid ba? Hindi, mabuong ito sa nato. Ba? Pila ka Busy. years? Duha. Di kita ka. Tumboy Saur, siya. uha. Tumboy yun. Ah. Bisa mabuong ito nato. Anungan ba si Jikay kumbagay ito? Oo. Dikay. Mura ko ito kwan bayan na bigsikon ba. Sige lagi. Nakakuan po ka sa iya magawa nga to. Katong mabuhat og mga miniature ng mga balay ba. Oh, gato kanino mo gato to. Magay mo siya gamit sa popsicle ba no? Kita ko to nakato ko Sikol sa. katong Ay, oo, nakakuha ta. Oh, Ilang ipanghatag pag murag ganihawa na sila ilang ipanghatag. Mga nindot kay nga. Manindot kay mga balay. Cardboard doon yung balay. Napoy ba glass po. Aga to ba? Kakabantay ko na. Indot ka nila di sa buntag. Yung gabi hadlok yun. Samo na yan ba? Uy, ko din tito. Tanong ako, ang mara ilang suga. Ito panahon na. Paong gross. Yelo lang. Iksuri mo dito. Oh, yelo. Yelo lang. Ang tambay nas tunga man. Oo. May wala suga. Ati yo hadlok ka. May sa dato. Ya kato pa yung di ba mo ana to liko. Kato pa yung balay diha. Pero ba jud paong. Sungit-ngit kayang lugar ba? Ako musuod lagi ko dito, mo ko ila Janmark, magdali dagan ito. Dala ko sa Janmark. Abot na ko naog. Chill na kay. Siga naman pero dito ila Jordan padong sa ubos, dagan gid to. Ngit-ngit man yung padong dito ilagod, ila dollar ba no? Padong dito ya, ngit-ngit. inidayong naog na padong ila Janmark. Ni mo ana si Montiel ba?
Oh, gala na. Gala. Karon nara mi puyo ilang dulor na maama o na. Nanaday mo gipon day. Sabi niya wala naman na puyo. Nabi ako balay. Nabi ako memory ni Dolor sa una, mag-party diri sa una. Oh. Sayo na siya dayang. Mm. Oh, magkana na siya. Napay mo video. Wala naman may mga videoan. Okay, Sige na sa YouTube ni mo lang. wala no. Sayo na siya din mag Ano, no? oh, sa Naroon to sa inyong laptop. o sa laptop sana. Sa ato katong nakawat nawa, daghan kitog gamit nito. Pero kanang magdasyag planggana balde o kanang kuan ba magsisayo siya sa una ba kay maka 500 jud dir sa una. Mga kwarta kay malingaw ang mga tao, mga tawa. Si mama magtanaw kay ato daghan na nalingaw. Gaan pud niya. Entertainer ko dolor. Oh, Entertainer ko. lingaw li sa Awa una. ba nilihok. Alot kay murag mapoy ka ng dako kay impact sa tuong kuan. Kay lodo kay nay ebidensya ba. Najiri, ma-record Ay wag alot ka matay picture wa yung kuan. Di ba? Cellphone sa Sila ra may source ato Oh, kamera. grabe talaga. Si Papa kay siya may hilig. Atong kodak sa una nga Disilar. kuan ba di ka Oh. na film ba? Oh, Naman sila ato. Hindi rin magkuan ta. Ingo nga, sabi kong wasa lutwa, may picture sila magagmay. Yung mas punon pa sa una ba? Mato nadaan na lang po na nako. Mandayo gasa atong gipangguba nga walay. Yung mga putaw. Ano? Asa ang mga bangguba nga balay. Ato ba matari to bridge mga ato yung mga Hindi ko kalimot ganin namin mga skate dito ba nga gipang nas budiga makakuha na mo ni Raymond. Oh, kita na to. Ito nito no. Katong Bike. murag nang gi square sa purma ba balibalay. Hmm. Yung kabo kuha mo pusil-pusil. Dito sa kuan mo to, sa peryahan mo to. Pero yan gani, itong ilang tong bili nito. Oh. Ano wag ibili nila no? Hasta mga kindi, Mga promo ay mga kuan ba, mga pusil-pusil. pagkaon ba, mga chicheria, isa man nakakuha to. matagdagat. Racist kinuha sa taga-dagat gino. tayo ginawa. Hey. Basta may krimen pasingin na nagadagat. Si Gerald, lawa si pangunga to. Di na mo ako nang Sige. Ma-forward ta. Nana mo yung question nandam wala. Kaya ato ta sa akong question na. Mukha na Sige, lang akong question na. Sige, kaya happy to man. Akong question kay katog sa inyong edad garon kay na may mga nananaw ginato ani nga kanang nabiyaan ba kay kita sa una. Nabi tay mga naguya-buya bita sa iyo, di ba? Nay mga karon nga nagtanaw na to nga kanang mga nerd or nasa Facebook ra permi nga mapakauyab og suway or na sila first time silang uyab garon. Unsa inyong buhaton una kung ma-heartbroken mo? Unang buhaton. Oo, nang buhaton. Ikaw, Wigi. Okay, alphabetical. Si Konkon una. Alphabetical. Si Konkon kay na-heartbroken ka sa una ni Bingbing yun. Wala di, wala. Si Kondo to ya si Ay. Hey! Kay Bao ko. Pareha mo crush, no? Isa mo. Ilsa. basta di mo na to crush. Di, Di mo na lang muna. Kala na to, crush. Unsa man naman logo ng atuang karon preparing sa taron? Oo, karon sa inyong panitan 30 years old ka or 29 years old ka. Mm. Karon nga dara unsay una nyo ba kay? Karon kay bawo naman gitag. Unsay mga pangbuhaton no, di parehatong 14 ta, first year high school ta wagi ta kay bawo nya pataka lang tag nay mag-inom, apil tag-inom kay wag ta kay bawo. Huwag kang uyab, uyab maglain. Oo, di ba? Ano? Dan, pagka sa dan. Ikaw sa'yo. Ikaw sa kay Si Mango. Gio. Ibig sa ko Ikaw ran. Ay, dala almasin. Ikaw sa una. Ikaw lang sa una. Ikaw sa una ba yun? Idea ba? Ibi, wala kay EL. Ako mag-question nun yan. Ibi, EL. AL sa AL sa AL. Sa liwa, alphabetical kay kuan buwag kay Zim kaniya. Ginawayan yan. Marunong. Sige, sige. Ikaw, Rad. Minsan may bato na mo. Dili ba kayo dinagkuhay like gamay Oo. pwede mo yun kag muginhawag lang. Di ba? Siyempre, may laki gana, di ba? Mahilak ikaw dahil mahilak ka na. May lakaw na. Kanya. Sige, ito lang sa Kay pagdali. first heartbreak man so Ah, first natural. heartbreak. Oh, mohilak gid ka. 30 na ka? 28. Oh. Tayo pa na, tayo tungan. Best sa ato experience sa Oo. karon ato Oo, karon. ipatambag sa ila. Oh, kung first time Sa ka. first time nga kan. Kung first time nimo. So First ikaw time na una makakuha, heartbreak. heartbreak oh. Ikaw, Mohilak ka una unya. gali mo na akong ba? Asa ka na sunod.
Nasayo po, asa ka nag-uwang. Ba, nice, no? Nindot. Nice. Asa ka nagkuwang o asa ka nasayop? Magunaw na ka na. Okay. Good job. Pero mahilak gid ka. May nakigaw na. Di ba kaya, dagan nagtanaw rin nga, para nila is, di ko mo hilak. Oo. Hilak na ganahan ka, hilak. Buwag, ganahan. Oo, biya ka ganahan sa mo. bahay. Ya, buwag na. Next. Ikaw. First love mo, hilak first love. Ha? Ay, hilak Unsay? ka first love mo eh. Hilak ka first love mo eh. Ay, Hilak ka first love mo nga. Eh, di wow. Hilak ka first love. punta to. Punta to. Kung ano, nasa una no, gusto ka na punta to. Hilak yan. Oy, sa pagkakaroon lang, kung itambag lang ako sila, siyempre, mag-uol. Natural lang nga mag-uol ta. Pero di na to ingnon nga, mag-uol ka, dili ni mo idaw ni mo kagulingon. Di samutan. O, di ni mo samutan. Instead nga imong ikuan ni mo kagulingon, mangita lang kumagi nga makuan ni mo ang kagulingon, pag imong ikuan gyud imong kagulingon nga mo improve ka ba? Nga na, kay bata ko man ka. Ikabot sa panahon kay dagka kay kausaban gyud, tanay lang. Ikabot mo sa pagdaron nga area nga minyo ka hana. Ka realize ra ka nga daghan mo di ka mabuhat yung ta sa kuan. Ya kanang may puyab na am na permente. Nada permida. Na permente. Sa ilaha ba? Sa ilaha. Ilaha ba? Oo. Mato na daw. Sige. Baby, ako tanong, baby. Sige. Sige. Ora ang imo laging buhaton kay bata mo ka. Nag-eskwela ba ka? Naro mo nag-eskwela. Ikabot panahon ang babae mo dool mo. Nakaol. Di ba? Mana. Sana all. Awa. Karon ko. Sige, ikaw, Gerald. So, una, unsa to, ati sa Mares kaya no, unsa to una kay Mag-uol. Kung ginala mag-uol ka. Nya, Focus ka mo improve focus, sa self. improve, di ba? Nya, moabot ra, Oo. ragid na Lagi na, sila na. Yeah, nice. Yan mo na. Rad. Ako kay Ay mo na bigi. Ako pa. Trademark man niya, di Kung ba? ano, mabroken ka, kung mabroken ka. Ang Broken dyan. ang kuha lang yun lang nga. Di pasagdan ang kagalingon. Oo. Ha? Di pasagdan ang Gila ka. kagalingon. Nya, Isa mo eh. i-improve mo ang kagalingon po. Kuha nga. Didi kang milang Rad. Nya. Hilak, soy. Milak pa mang gigaw. Kunya na nasa last daw. Move on. Wait, dahil. Move on. Di Move mo on, sagdan mo kagalingon. Kaug sakto bra. Mugapo. Nice. Tawag sa para magwapo. Siga pagwapo, sigang jil-jil niya, wakit akong kaon. Ang kigipon ka. Wala, istorya, kaon, bumayo, karon kusgan. Ikaw na bigi. Eh, ang gugman na na pwede, kami. pwede. Tinod. Eh mami gigan. Ikaw na. Migs. So, Migs. Sige, sa ako po sa sa akong katambag po sa mga batanon karon okay. Siguro sa first heartbreak, natural mo ginamahilak na. Ya, sa ako based experience na ako ba kay kapilam sa nakasuway. Grabe ka na na syudad na pag ano ko Samot sa mukha samot sa sa probinsya di nakasuway tag heartbreak wa kita pero pa sa kita no. Kung beta mga lalaki, mga mapagmahal, di ba? Next, mapagmahal beta mga Mo jud dali ra gid ma fall gid. dalita ilaron. Dali. Dali ano. Dali tayo. Pila ko suklaki. Kaya ko sigla. Sa ako po no kay sa kwan, sa ako experience po kay siguro hilak kita natural. Kanang di gid ako i-kuan sa akong kagalingon nga ang mga tao gid lumalambay ra gid. Sa atong kagalingon, ang mga tao lumalambay ra gid. Ug naa man gani mo stay para na imo ha. Yeah. Ug gina Kung akong gili mo stay, di niya mo pugna. Oh, di na para sa imo ha, di ba mo na akong sa ako bitaw. Tinod. Sa ako kana sa akong pares karon kay siguro murag 4 months ko nung iya man akong pares karon. Ug kay kayo niya. Siyempre sige ko reject ka na niya gid. Pero sa ako ba, murag mo na gingon nga chase your dreams ba kung mo gina pag ganahan ka, so ay gid. So kato ako na nang labay na ako ng mga relasyon ako sa una. Ako di ganahan na permi nga kanang malabay ra ni sila. Kasi napay mas maayo ba. Yeah. Napay para gid sa ato agad. So basin in town kalayan Ginoo kaning ako karon mo na gini. Mara gina mo na koy katambag gid sa mga batanon karon nga ug ma-broken gani mo okay na. No. Nara na mabot gid nga mo pabilin gid nga. Yes. Mara gina. Amen. That's Amen, good. amen, That's good. amen. Yeah. Yala ta Agree.
Yes, nindot kay inyong gay pang storya kay tinuod ba nga una mag-uol. Mag-uol mo kita di mo ginakapugngan sa mo tag pinakauna. Sa mo nagsiya imong una na T-dirt, first love pag yun. Sa mo tag napod jud mo yung anak, di ba? Kanang naagid tanan ba siya ang first ba? Nanay niya sa natin. Nana niya tanang first. Siya Si nakasulitan nun. siya nakasuy tanan. Kana pinakasakit gina. Sakto na yung gingon, og mag-goal ka, kag-goal. Ga imong oras og kag-goal niya. I-enjoy nimo kag-goal. Wa ko ningon nga og goal ka, malipay lang kagalit. Dili nga na akong pasabot ana is gaksa na imong pagka-goal karon. Kaya if after 1 year, after 2 years, after 10 years katawan na lang na nimo. Oh, 'di ba? Kamo sa una na kamo ate. Puguan ako sa una pero man lang ni agi ko. Man lang ni agi ko na. Oh. Ikadua is katong gingon ni Migs ug ni Kiano nga manglabay ra ginatanan. Oras to nako, oras to niya nagkatugma aming duha. Tanang makaila gini mo moving forward is ingana gina ang mga tawo lumalabay ra gid atong mama, atong papa, atong lola, tanan walay exempted na. Mulabay ra kita tinuod. Kasi katulo is mura na ni siya suntok sa buwan is man siya lisod-lisod nga gamay ra pero nakatun po ni siya nako baguhay lang pud wala pa 2 years ago nga if ma-broken hearted ka pangita og pinaka broken hearted nimo nga amigo nga nakahawa ana. Pangutan na siya gyud sa imong paghawa. Ang itubag ra gyud niya ana is experience ug lain. Sa nga lain. Aside sa babae, suway kag Oh. di sa laki ha, di kam suway laki ha. Sa dili yung tubag ba kay? Babae, laki. Akong pasabot is, kung sigira inyong hunahon, di ba, nasakitan mo mayo. So, for sure, for a time, ang babae inyong gisig hunahuna for 1 year, sigira mo panguyab niya, sigira mo kuyog niya. Suway dito glain, suway ba kag firing. O kasuway kag, mo try ka na. suway kag hobby. O, suway kag lang hobby. Awa, makasuway kag firing. Kalimot kas babae, oy. Nakapusil gud ka. Baka kinsa ra may nakatry og pusil diri sa tanang tao, bi gamay ra magid kina. Di ba? Kinsa nakasuway ng experience, pasuway kag pamasol, di ba? Kano, nakapasol ka nindot kay paminaw, di ba? Once may experience nimo kinabuhi, gamay ra makaibaw makana ka nga ang babae, gamay ra day kay nga porsyento sa kinabuhi sa lalaki. Dako siya in terms nga kanang magana ka na liwat, pero sa tinuod lang daghan kay trip buhaton ang lalaki nga pwede nimong buhaton. Pero imo lang i-focus imong time sa babae kadiyot. Kana lang murag mangita kag kinsa man gi pinaka kuan ako nga kaila nga pirmi mo ba heartbroken yang anong pirmi man ni siya okay ra pirmi mangutana ka niya pila ra may pangutana libre man na samot na siya man siya mangutana ni Tambag ka. willing din ni siya makaton sultian ka na wa kay bayad mag-inaw ra mo usa ka beer di ba so mura na siya cheat code nga ako nakatunan nga pangutana ay kahadlok Mo duha ra poy padulungan kay mo mapakutan-an nimo. Ato ni rek adik kon taga pa sayupon mo ka. Aris way diri mao ni magakuan. matimingan ka Oh, na manayo matimingan, kayo matimingan, oh. lagi Taga pa ko sa kamigo nga mao na iyang kuan disyo. trip Mo na mo na nakawas yung baga broken. Safe nga medyo na Sayang dolan. madulan. Kaya mo na doon, no, budget kayo, no? Yeah, anyway. Nalulong na noon. So, good points. Shout out na lang tanan sa inyong ganan ni shout out guys. Una dyan. Dan, imong... Ay, sige, may gisa na. Ay, ikaw na, Mix. Sige, may gisa na. Bali na po, Dan. Z, no po. Bala na po. Yung tanan, ganan ni shout out. Shout out ko ni Eloy, gigisugtan ko karon. Hey! Shout out, Eloy. Ikaw, Rad. Shoutout ko sa pares nga. Kugyan yun. Shout out mo ko sa Paris nga nabili to sa kuing kong bata sa Rosda. Hey! Uli ra kog ma. Shout out. Kaya di ba yung ma-upload ay nung Ano, o dai. 1 month after pa rin. 1 month after pa mo siya muli. Dahil kanya makuha nyo, kaya di uli. Kung si Miggy ba, mo duty na ko niya. 1 month after pa muli. 1 month after pa siya mo duty. Ay ganda ni ko kano karo. Di ko na uli na. Ako. Yeah. Shout out ko sa akong pamilya niya. Naanak ko diri balik sa seaside. Yay! Welcome back, Migs. Ako, shoutout ko ni Jeff. Jeff Poken, akong kauban sa Pupungan Podcast nga nag-start ani. Ni Drixel sa Australia nga pirmi tayo shoutout sa Pupungan Podcast kay taga-upon pud siya pero na siya sa Australia na podcast. Sige siya makatanaw siya episode kay iya gid shoutout sa mga naapod diri sa makaila sa nalya ninyo. Tan-aw man siya. Kaya ma-spread atong ngan sa Australia. Kay naman siya sa hip hop scene dito. Okay, gede. Wow, pats kayo. So, shoutout ni Drixel mo uli siya karong August. So, hopefully makapodcast po nga mo diri sa Lapu-Lapu. So,
kana. Sa akong partner po si Sheila, akong tig video sa akong mga music video. So na ako sa Spotify and sa YouTube, Upungan Podcast. Nami sa Facebook, sa YouTube ug Spotify. Let's go! Thanks guys! Mapagustod level up. We're vibing on the mic, thoughts flying like a jet. Stories to be told, yeah, we ain't done yet. From the heart to the speakers, we connect and reflect. Ideas hit the airwaves, what you think, what's next?